Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hindi simbahan ang may rehistro lang sa set. Ang tunay na simbahan kay Kristo lang lumalaban. Hindi gawa ng tao kundi ng Diyos Ama. At sa Katoliko lang nalalas ng biyaya. Trono alamado, tagapagtanggol ng tao. Sa siya ng buong bayan. Miyembro ng CFP National Lakas Loob. Sa Katoliko Bro, dyan daw. apoy na buo. Hello bro. Ipalihog sa kong hina yung mong kwan background kay ni sa kuwang live. Anara bro. Okay, atong tak na magasok itig paminaw. Alauna 2 na kahaponon. Ang inyong numero 1 TV channel, Lakbay Katoliko TV channel. Kasama mo worldwide. Serbisyong totoo sa programang Straight to the point. numero 1 sa komentaryo, Straight to the point. numero 1 sa serbisyo, Straight to the point. numero 1 sa lahat. Straight to the point. Live on the spot. On the spot. Maayong hapon ka natong tanan, welcome sa lain natong edisyon sa ato ginyong tulomanon. Straight to the point. Live debate taron mga suking tigpaminaw. Nadunggan ra ko nimo bro. Ano ni forward ni sa kuan? Atong Zoom link. Forward na to nis atong migo nga Sabadista forward. Oy, di man mo gawas yung pangalan diri di ay. Jacob Mateo. Iga nga naman eh. Okay, so once again maayong hapon. Niya welcome sa atong live edition rong hapuna. Doon na tayo debating may tabo diri ron tali sa usa ka membro sa Seventh-day Adventist ngayang pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Og tangan nato ning sama niya mga detalye ani kay mo lagi na akong giingon. Si Roy Tundag doon na may kuan. Doon na to debate na mo ani nga topic nya wala mo kuan. O wala wato mag-click murag na hanaw man si kuan wala man sa mura magwalay klaro si Roy Tundag atong iyahang debate. Tud karon pila naman to ka bulan naman siguro tong nilabay, pila ka bulan na. So ato ni nga isgot-isgotan mga suking tigpaminaw. Labi na kay tawag aning ni ang kuan kini daghan sa gani mga nanguan aning. Bro, mayong hapon bro. Walay tingog nimo bro, naopi mo tingog. Bro, nakaopi mong mic bro. Walay tingog ka bro dyan daw. Tayo sa na opening bradyando yang kuan
Tawagan sa nako ni. Hello bro, mayong hapon bro. Naka-off dire bro. Bro. Ana, okay ra kay naka-off man god dire wala tingog. Ha? Okay na, tingog man god nawala, wa kay tingog dire ba? Okay, gamute man ko. Lagi. Ay share sa lang na ako ni akong audio be. Dali nga. Shares Nanay. advance. Naggipasahan na nako bro. Madunggan mo akong background bro. Niya. Straight to the point. Kana. Dungog na. Sige. Oras alauna sa na. Ang inyong numero 1 TV channel, Lakbay Katoliko TV channel. Kasama mo worldwide. Serbisyong totoo sa programang Straight to the point. numero 1 sa komentaryo, Straight to the point. numero 1 sa serbisyo, Straight to the point. numero 1 sa lahat. Straight to the point. Live on the spot. On the spot. Mayong udto bro. Ay, may udto, madunggan ko, bro. Lalo kay ka dire bro. Ha? Usa man ka bro, general conference ka bro or local conference? General. Lagi. Kana silang kanang reform no? Unsa man ang inyong pagbuyuan ng reform bro? Sikta. Sikta. Hasta po nang naay kanang Sa klase nga reform. reform movement then katong local Klase nga conference. reform, bro. Kailam siguro ka ni Warren Basiril no? Murag nadunggan ako na, bro. Pero Ilahang dili kayo kuan ninyo kay na- local conference man sila bro. May problema sa mga kay ilahaman ng desisyon, bro. Personal na po na nila. Mm. So, ang importante na pasakop ta sa usa ka denomination. Mm. Kasado yun ang kuan as denominational. So bale bro, mura ra nig sa Katoliko bro. Ang Katoliko na ini split katong Orthodox, ang original isang Roman. Kamo di original no? Jewish Christian. Mm. Wala man tay frida Sa Jewish Ang- Christian. Seventh-day Adventist. Ang sekta ni Cristo mo ng followers of the way ay present lang ako na karon, bro. Sige bro. Nasa akong Sige bro, para di ta maglangay bro atong sugdan ni. Okay. Hapit para ni di madayon ni debatiha ron. Kay Ano man, bro? na may bag-ong rules ang Catholic Kaya Faith Defender about aning online debate. Diwa ko kapananghid ni Brad Windel talibong kay mananghid man daw daan og tugtan bagdili. May gali kay nanghid ko ron nanawag ko. Tugtan ra ko. Ayaw kinadayon. Sige lang, importante nakasugod. Para mo dyan na ikuan kay Sige bro Jando, si Bro Jando na lay bahala Mo, aning ako. tanan kay siya may moderator ani mayong hapon. Okay, so maayong udto ninyong tanan. Karong udtuhan na ay mahitabong debate tali ni Eugene Gapo sa Roman Catholic Church, official member sa Punto por Punto, og ni Jacob Solerano nga member sa Seventh-day Adventist nga General Conference. So dili ni siya offshot, kundi naasakop ni siya sa gitukod ni Ellen G. White. Og ang ilang gi-request nga ato ang gamiton is ang rules nga ginagamit ni Russia sa Russia TV. Actually, ang akong gibutan diri nga rules sigo na sa kong mga natiman-an nga rules ni Russia Vista. Sigo na sa kong natiman-an. So wadyo ko bulo siyang mga rules niya, sigo na sa mga natiman-an nako. Ang unang rules nila is sa first part sa debate kaning first round, dili pwede mangutana sa wala gipamahayag. Oh.
Kumingon na gali ang katbang galing objection moderator, wala ko na mahayag ana, automatic na siya next question. Muna start sa rule ni Gracia Vista. Ikaduha, tanang pangutana og tubag na alamang sa tema nga gikasabutan. O ang tema iglesia dili pwede mudagan sa adlaw ipapahulay. Dili pwede mudagan sa balaod kay ang topic iglesia raman. So kung nay mudagan sa adlaw ipapahulay ug sa balaod, ako nang pakgangon. Isip moderator niining moong debate. Unya, ikatulo, matag pangutana og tubag dili mo lapas sa 30 segundo. Di mo lapas na nadadaan diri ka anang timer nato nga 30 seconds. Unya, tanang objection iagi sa moderator. Dunay objection, di mo mag-unay na istorya, inyong iagi nako. Unya, ikalima, ang tanang pangutana nga kategorikal, tubagon usab o kategorikal, unya sundan og 20 seconds sa clarification. Anong na 20 seconds man, ganina 30 seconds to ganina. Kay appeal sa counting sa seconds ang pagtubag sa categorical question. Sunod, kung dunay pangutana nga paminaw nimo fallacy, kang Gracia Vista dili man siya mo ila og fallacy questions, dili man siya mo kuana na, o di ka mo tubag, tagaan lang ka og papilion lang ka 20 seconds kung tubagon ba nimo ang pangutana nga fallacy, or 10 seconds ka mo tubag pero muna na isipon nga imong final answer. So dili ka mapugos og tubag sa fallacious question. Manata na pangutanan niya is fallacy o false dilemma, pwede ka mutubag og imuha nga unsa insakto nimo nga tubag base sa imong ipamahayag sa imong tema, o dili ka mapugos niya sa iyahang gusto nga imuhang tubagon. Pero 10 seconds ra ang limit. The same ra gyapon sa rules ni Gracia Vista. Onya, ikaunom, ikapito, sa second part sa debate, pwede na mangutana maskin wala gipresenta. Pwede na mangutana maskin wala gipresenta. Pero dili pwede mulayo sa tema. Mananglitan, tungod kay pwede na mangutana, yan likol kay adli papahulay, dili na counted kay dili ba adli papahulay ang tema. Ikawalo, ang mga pangutana nga mangita og ngalan, Ikawalo, ang mga pangutana nga nangita og ngalan either sa libro, ngalan sa libro, unsa nga referensya, unsa nga bersikulo sa Biblia, o ngalan sa tawo, kinahanglan tubagon. Dili pwedeng miingon lang ay ikaw na bahala mo sabot diha. Na dili na pwede, dapat tubagon gyud kay gipangutana man na, specific man nga pangutana. Sunod nga siyam, wala na objection sa final conclusion. Final conclusion, tag 5 minutes, wala na siya question diha. Ang ato ang first stand sa ningong debate, 15 minutos ang first stand. Then, ang pangutana, 10 minutes. Unya, ang first stand gali, first round. Pananglitan, affirmative, then question and answer, then negative, question and answer. Muna first round, 15 minutes matagbarog. Unya, 10 minutes matagpangutana. Unya, ang second stand, muna to, 10 minutes na ang barog, both sides, rebuttal portion na ni siya. Unya, ang yung question and answer, 7 minutes. Unya, ang final conclusion, tag 5 minutes. So, mauna to ang rules na to ha. Eugene Gapo og ni Jacob Solerano. O affirmative, Jacob Solerano. O yun baka sa rules nga imong gi-request, Russia style. Okay na nga bro. Okay ka? Okay, Eugene Gapo, okay ka sa rules nga gi-request nga Russia style? Okay na bro. Okay. So, ako ni isip moderator, former Seventh-day Adventist debater, o karon Roman Catholic, o official member sa punto por punto, pero nining debatiha, wala ako'y labanan bisag asa sa inyohang duha. Kung masipyat si Eugene, badlungon ako si Eugene. Kung masipyat ang SDA, badlungon akong SDA. So wala ko ilhon dire nga kanang kauban.
Basta ako lang ani tipatunga ra ko. Okay, so ato sa tagag panahon nga mag-ila-ila sa para sa mga wala nakaila ni Eugene Gapo ug ni Kuan ni Solerano. Atong unahon si Kuan affirmative paila-ila sa Mayong hapon ka natong tanan. Ako si Jacob Solerano. Usa ka SDA Christian, faith defender. From now karon sa South Cotabato, sa Sorala. So, introduction na ba ni bro o paila-ila lang sa? paila-ila lang sa. Okay na. Sige. Mo lang to o mayong hapon. Okay, Brother Eugene na pod. Brother Eugene, paila-ila pod. Okay, sa mga wa pa jud kahibaw, ako dahil si Brad Eugene Gapo, Membros Catholic Faith Defender, Bible Apostolate, Diocese di Pulog, na nataro nakabase dire sa Labason, Zamboanga del Norte. O sa mga membro sa Knight of Columbus, Bibat Jesus ninyo, kay membro sa Tag Knight of Columbus, 4th degree. Mayong hapon kada tong tanan. Okay. So, ato nang ihatag karon sa kuan sa 15 minutes nga affirmative stance sa SDA nga si kuan si Jacob Solerano. SDA ready na ka? Di pa tayo mag-introduction, bro. Attention na presentation. Presentation na ta. Presentation na largo bro. Okay. Sige. Sa mga Roman Catholic members, Catholic defenders, o akong mga timer start na bro. Sige bro. Sige, go. Okay. Sa mga Roman Catholic members, Catholic defenders, o akong mga kauban sa denominasyong Seventh-day Adventist, kita nagapadayon sa paghatag o katinawan sa akong pagtuog. Akong takos nga kaatbang og sa mga tumatanaw mayong hapon. Igsoon higala di ang Kristo ang resolusyon nga atong gidibatihan karong gabi ugtuha mao nga ang akong pamatud-an nga ang SDA Christian tinukod ni Kristo. Sa dili pa nato tukion ang mga argumento, gusto na akong ilhon nga kitang tanan nagaduol ni ini nga mga hisgutan uban sa usa ka gipaambit nga pagtahod sa Biblia ingon na pulong sa Dios nga may otoridad. Ang pangutana karong ugtuha dili bahin sa pagtuo mismo apan kung giunsa nato paghubad sa pagtulunan sa kasulatan bahin ni ining piho nga mga isyu og mayong hapon kanatong tanan dalayton ang Dios sa kahitasan. Ang SDA Christian tinukod ni Kristo tungod kay nadiri ang identity mo ni ang otoridad sa pagkatinuod nga Kristohanon. Ang SDA Christian usa ka denomination o branch sanga kung sa Bisaya pa sa usa ka relihiyong Kristiyano. Kay si Kristo man ang punuan o ang vine, ang punuan adunay mga sanga. Kung atong basahon ang Gospel of John sa John 15:5, Jesus says, I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me, and I in him, he it is that bears much fruit, for apart from me, you can do nothing. So, we emphasize that deep, continuous connection with him. Kining word nga abiding. Muning essential for spiritual growth, purpose, and bearing positive. Bunga mga igsoon na diri ang deeds, characters, doctrines o ang atong pagtuo sa atong kinabuhi nga mahimong produktibo pauban diha kang Kristo. Makita nimo nga mitubo ang imong pagtuo pinaagi sa pagkamatinumanon sa sugo sa Dios o pagtuo nimo diha kaniya. Unsa may main nga sugo sa Dios, una mo nang moralo. Unsa gani ang moralo sa New Testament? Ang upat ka mga sugo mo nang sugo sa paghigugma sa Dios. Ug ang unom ka mga sugo mo nang sugo sa gugma sa atong sigatawo. Muna ang moral law is the law of love. Muna ay pinaka-importante nga sugo sa Dios nga dapat atong tan-awon. So balik ta sa vine and branches mga igsoon. Kining characteristics niya aduna say spiritual and invincible. So it is not limited mga igsoon by geography, buildings or specific organizations, denominations. Kining vine mga igsoon kay mo man pundasyon mo ni si Kristo, mo ni gitukod, mo ni salig niya kay Apostol Peter.
kung atong tanawon ang Mateo ato anang madiskasan karon. So kining religion mga kaigsoon, muni ang atong ginagunitan sa atong kinabuhi spiritual. So mo bitaw atong i-apply ang kapanahunan ni Abraham, Enoch, ni Noah. Wala sila yung mga specific denominations. Nahimo lang yung mga specific denominations mga igsoon. Pag-abot na sa atong mga kapanahunan o kining pagdaghana sa mga tao. Pero sa panahon nila ni Enoch, ni Noah, ni Abraham, kung atong basahon ang Hebrew 11:5, Enoch walked with God. No? Basahon na to ang Hebrew 11:5. By faith, Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For before was taken, he was commended on one who pleased God. Inga na ang atong Diyos mga igsoon. Ang atong kaluwasan, it is a personal nato sa atong Diyos. Si Abraham ang igsoon, Hebrews 11:8-17. Believe in God, niya naglakaw sa pagkamatarong, nagsunod sa sugo sa Diyos. Kung kita mga kaigsoon, branch ta sa Christian Church, nga gitukod ni Kristo, nakahibaluta. Usa man ang atong tanawon, mo ang founder. Kung sa batasan sa founder, mo usab ang branch mga kaigsoon. So, padayon taon sa ilang gihimo nganong naluwa sila tungod sa pagtuman, sa sugo ug pagtuo sa Dios. Sa panahon nila nag-exist ang grace na ni Kristo mga igsoon. Atong gibasa nato sa Hebrew 11. Apan atong panahon nakulang taog advance tungod kay dili na nato kinahanglan magdakop og mga hayop paula sa dugo aron kita maluwas. So, mo na gifulfill ni Kristo kanang ceremonial law. Ang kaluwasan nato dili lang ingon niya single kundi broad ni sa mga igsoon. Kada tao adunay part sa kaluwasan kung kita mo sunod og mutuman kaniya. Kining invisible church mga igsoon sumala sa atong gipamatud ganiha nga dili sa limited, broad gihapon ni. Dili po ni sa nagtumong sa usa ka building specific organizations. Kay kini usa man kini ka universal church. Kining giingon dinhi sa Mateo 16:18 nga nag-ingon, Jesus tells Simon Peter, "You are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it." Okay, ang proseso ani mga igsoon kay nagsugod kini sa ginatawag nato nga sekta. Panahon mo ni Kristo mga igsoon, sekta pa sila. But pasabot gamay nga grupo. Muna ginatawag nga followers of the way sect. Walay Roman Catholic nga sekta na ato panahon na ang tawag sa unang sekta mga igsoon. Gitawag sila o followers of the way o way ilado sa pangalan nga way. Mabasa na to na sa Acts 24:14. However, I admit that I worship the God of our ancestors as follower of the way, which they call a sect. Gamay nga grupo mo ni ang sect mga kaigsunan. Kung namoy Google, pwede niyo na matanaw. So niana panahon na mga igsoon, sekta pa sila. Apa nahimong makailapon o universal church tungod sa balaang espiritu. Ngon pa sa buhat 9:31, the church throughout kining throughout mo ning ginabasihan nato as a Catholic. Kaya ang SDA mga igsoon, SDA Christian, pwede pod matawag ng Catholic. O kay membro man sa Christian church, ang problema lang kung dili membro. So dili di sa matawag nga Catholic. Apan si St. Ignatius nagpamatuod nga gi-address niya sa libro nga Kristohanon. Tanang Kristohanon, pwede matawag nga Catholic. So atong padayon ang verse, time of peace was strengthened, living in the fear of the Lord and encouraged by the Holy Spirit. So it increased in numbers. Sa dihang daghan na sila mga igsoon, naghimo sila og council. Naghimo sa Jerusalem, nahitabo ni katong kung atong tan-awon ang time and period mo ni sa katong 50 AD. So
gihimo nila na main church ang kining followers of the way. Kay composed naman sa mga igsoon sa duha ka denominations. Ang denomination na ng panahon na mga igsoon, kini ginatawag nato nga Jewish Christian o Gentiles Christian nga ginumalahan ni Apostol Pedro o ni Apostol Pablo. So naghimo sila council atong mabasa sa Acts 11:27, and when he had found him, he brought him unto Antioch, and it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and the disciples were called Christians first in Antioch. So Christian daay mga igsoon ang Universal Church o main church mga kaigsunan. Kung asa ang SDA Christian na hisakop sa atong panahon karon. Kining main church mga igsoon sa panahon ni San Pablo ug San Pedro, kung atong tan-awon ang ilang mga kalihukan, nagsubay jud sila sa sugo sa Dios. No, wala sila ingon nga nagsupak. Kung atong tan-awon ang mga piyesta sa Jewish, the same lang gihapon ang piyesta sa kining ginatawag nato nga Kristiyanos. So nganong nahimo man nga tinungkod ni Kristo ang Seventh-day Adventist tungod sa kining membro sa Christian Church ang Seventh-day Adventist. So ato sang tan-awon ang key meaning. I am the vine, you are the branches. So Jesus is the source of life, and believers are connected to Him, drawing sustenance and life from Him. Whoever abides in me bears much fruit. So magpabilin tang konektado kay Kristo pinaagi sa atong unsa? Sa atong pagsunod sa sugo, sa atong pagtuo, sa atong pag-ampo, o pinaagi sa iyang pulong mga igsoon. So leads to life filled with purpose. Dili nga magpamimbro lang ta sa usa ka denomination mga igsoon, luwas na ta. So dili na mao itudlo sa gospels mga igsoon. So unsa pa, apart from me you can do nothing. Without Jesus mga igsoon, genuine spiritual fruit and meaningful accomplishment are impossible. Muna ang Seventh-day Adventist mga igsoon wala na conclude nga ang ubang denomination dili pud maluwas, wala na sa doktrina. Kundili ang luwason sa Dios unsa man katong tao nga nagmatinumanon o tinud-anay nga nagtuo kaniya. So ang essence sa John 5:15:5 is a call to depend entirely on Jesus for spiritual life, strength, faithfulness. So highlighting that a close relationship with Him. Kung atong tan-awon ang kinauyukan ng mga prinsipyo kay mao ni ang identity sa tinukod ni Kristo isip giya nato ang Biblia alang sa usa ka himsog sama kang Kristo mga igsoon nga kinabuhi. Dili ta mawala ana mga igsoon kay daghan karon ang sanga, ang branches nga mitubo sa usa ka vine. Pero ang pangutana, nagsunod ba sila, nagtan-aw ba sila sa usa ka sa punuan, sa founder? Mahibal-an nato na mga igsoon tinaagi sa doktrina. To bear fruit, unsa man ang bunga. The primary purpose is spiritual fruitfulness, like the fruit of the Spirit in Galatians 5. So representing a transformed life that glorifies God. So kining sa bunga mga igsoon kinahanglan nato to abide in the vine. Branches mga igsoon must remain connected, drawing sustenance from the vine to be productive. So sila mo ay mga agianan sa kinabuhi na nagadagayday gikan kang Hesus mga igsoon nga makapahimo kanila nga mabuhi og mutubo spiritual. Muna atong tan-awon sa atong kinabuhi, sa atong gisudlan nga denomination mga igsoon. Parehas ba ni sa founder? Sa may karakter sa founder ba atong tan-awon diyan sa batasan? Paglahi na gani na mga igsoon, wala na gani na magsubay. Buot pasabot unsa ingon niya? Unfruitful branches are taken away, wither, and are thrown into fire, symbolizing separations from Christ and worthless. So John 5:6. Saon man, putlon o isugnod sa kalayo. May paghukom mga igsoon nga atong
kinahanglan nga ah, kahadlukan sa atong kinabuhi. Kaya ang tao baya gusto nato taas nga kinabuhi, gusto ta mabuhi. So nangita ta kinabuhi na si Kristo. Karon kinakita nato si Kristo, gitan-aw ba nato ang batasan ni Kristo? Gitan-aw ba nato ang karakter ni Kristo? Kay gitukod naman niya, siya naman ang vine. Siya man ang atong sumbanan. Gikan sa pagbautismo, gikan sa muralo. Tama ba ang atong gisundan mga igsoon? Kay kung mali, nagpasabot, dili mo tinukod ni Kristo. Muna nga ang kining sisos ingon nga modelo mga igsoon nga dapat makita na sa doktrina sa usa ka branches mga igsoon. So ang Seventh-day Adventist pasado 1 minute. sa ginatawag nato nga branch mga igsoon tungod naa ang Seventh-day Adventist sa 23 million members. Kung sekta lang gamay ra. So denomination nahulog na sa denomination bot pasabot nga branch usa nga sa usa ka vine sa main church. O muna ang akong presentation o ato nang paluapan karon o maayong utro pa natin. Okay, na? Okay na bro. Sige, sige. Nabakin nabilin 21 seconds. Wave na ako na. Wave, okay. Okay, so ari na punta ka ron. Pag unmute bro, Eugene, i-mute ka kasi kagkatakanta. Sige bro. Ari ta ka ron sa Mag-mute, fans. Bro Eugene, i-unmute imuhang kuan, imong Zoom kay gi-mute ka ganina kasi kagkatakanta. Sige. Laay Nga mga na. bro kay. Na kay 10 minutes sa imong pangutana ha. Sige go. Sige. Pagsugod nako. Sige, 10 minutes mong pangutana niya. Na bro. Sige ha, kadalang view gallery. Sige. Warning ha. Dili ka pwede mangutana wala niya gipresenta. Sige. Kaning iyang giingon, nag-mention man gud siya og Ignacio. Unsa may papel aning Ignacio, bro? Si St. Ignatius, kung natong basahon, siya ang naghingalan sa sumala sa presentation bro. St. Ignatius naghingalan sa Christian Church as universal. Iyang gihatagan og pangalan kini ginatawag nato nga word nga Catholic. Kay throughout man sa panahon ni San Pablo, Katolis ba man? Dili ba man sa ingon nga Catholic? So mo na sa ang papel ni St. Ignatius Time. Okay. O i-address niya sa Okay. Time. Kani Next si St. question. Ignacio, bro. Unsa man ni siya, bro? Pastor, elder, membro? Unsa may kuanan niya, bro? Katungdanan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Atong tanawon mga kahigalaan, ginatawag ni siya og obispo o elder Obispo. si St. Ignatius. Nahimo po ni siya nga isa sa ka obispo. Okay. Sa Ikapila Punta man siyang Patriarca. Okay. Ikapila man siyang obispo, bro, sa Antioquia. Objection, Mr. Moderator, wala na ako siya gi-present as kining Okay. elder. Okay. Wala ko na-present kung ikapila sa dito. Bro Eugene, di ka pwede mangutana na kinapata sa part 1 sa debate. Sige. Unya ka mangutana na arita sa kuan sa rebuttal portion na ta sa karon. Sige. Obispo. Wala niya nagipresenta. Sige, Basta kay bro. bishop siya, ang iyang function, bishop siya. Bishop, okay. Wait lang. Kaya napata sa objection. So bro Eugene, Okay. Dili pwedeng imo na pangutana karon kay napata sa first part. Sige, bro, Unya na sige. pangutana sa second Sige, part. bro. Sa karon di pa na pwede. Hindi pa na ko na idawat. Kani Sige, go ahead. Next si discussion. Ignatius, bro, nga imong gimension, sakop ba niya sa Seventh-day Adventist General Conference nga imong gipamatud-an nga mauna ang tinukod ni Kristo? Okay, sakop siya sa Christian Church niya ng panahon na Bro Eugene Gapo. Okay. Unsa man tong Christian Church niya adtong panahon na, bro,
nga panahon ni Ignacio mao ba ni ang Seventh-day Adventist General Conference nga imong gipamatud-an karon? Ang akong gipamatuod bro, nganong nahimo siyang tinukod ni Kristo tungod branch siya sa usa ka bahin kining Christian Church. No, objection Mr. Kung Moderator. atong tan-awon, Bro, ang Yes, unsa objection? ang ako bang pangutana Objection. kani ba si Ignacio nga ingon siya membro dinhi sa First Christian Church? Kani bang Christian Church nga na membro ni Ignacio mao ba ni ang Seventh-day Adventist nga iyang gipamatud-an sa iyang tema karon? Yes or no? Bro, na isa bro. Kay na may objection. So ang iyang pangutana kinahanglan to nimong tubagon kay sakop man sa tema unya na presenta po nimo kaganina. So doon na kayo 22 seconds bro sa imo ang pagtubag. okay. Yes, tungod si St. Ignatius usa sa elder sa Christian Church mga kaigsunan kung atong tan-awon ang iyang history. O ang koneksyon ni ana sa Seventh-day Adventist kining identity sa church mga igsoon nganong natinukod ni Kristo ang SDA Christian. Next question. Okay. Ang kabayn. Next question. Next question. Next question. Ingon siya nga 23 million ang ilahang membro unya branch sila sa main church. Muuyon ka ba bro nga kining main church mo gid tinuod? Mo yun. Yun kayo. Okay. Sunod pangutana bro. Katong main church nga mooy tinuod bro, unsa man gid to? Base sa imong gipamatud-an nga gihinganlan ni Ignacio, Katoliko o Adventista? Okay. Ang gihingalan dito Catholic throughout. So di ang nagpasabot nga Catholic, dili na siya Roman Catholic. Kaya anang panahon na wala pay Romano Katoliko nga pangalan. Isa pa ilang pangalan. Itawag sila mga Kristohanon. Kung atong balikan ang akong presentation mga kaigsuonan, ang sekta ganin nila gitawag og followers of the way. Bro, Apan, ako man ka bro. napay Ako. time? Time. Next question. Okay. Next question. Kanang Katoliko man day bro, di man day Adventista nga ginganda ni kuan ni Ignatius. So mooyon ka bro nga Katoliko gigitukod ni Kristo bro, dili Adventista. Okay. Dili ko mo yun. Kaya nga naman, ang gitukod ni Kristo, atong emphasize kiniha ang main church. Muna ang Christian Church. So, kung pangalan ang imong gibasihan, segunda lang ang Catholic. Okay bro, kaning gigamit nimo manggod nga nilitok manggod ka karog sikta, gamay nga grupo. Asa man ni nato mabasa sa Biblia kaning term sikta gamay nga grupo bro? Gibasa na ko na ganiha bro sa Acts 24 verse 14. 24. Word for word na diha nga God of our ancestors as followers of the way which they call a sect. Buhat kat 24:14. Okay. Asa man sila Yeah. na umana usa man to bro? Wa pa? Sige, continue. Mana. Inalag ko bro og kanang mutayom na ha kay para di ko ka lusot sa pangutana. Kay napa Okay, okay. Mas dami ani. Muingon ni si kuan si Brad Jacob og next question para Ana lang bro kay para dili ta. kanang klaro nga humana iyang tubag. Okay, next question. Next question. Asa man ang mga kaning giingon nimo nga sikta silang Kristo, ang mga apostol, asa man sila nahimong sikta bro? Okay. Nahimo silang sekta na ng panahon na sa Judaism Judaism. nga religion. So nisiak sila niya ng panahon na. So muna nahimo silang sekta muna ginatawag nga followers of the way kay wala na may katauhan ang Dios natong panahon na ang Israel raman. So mahimo kang katauhan kung mo sunod kaniya o mutuo kaniya although hintil ka kay mo man gitago sa mga Israelites sa mga hintil. Wala nila gihimo ang ilang buluhaton nga imantala unta Next question. kaluwasan. Okay. Next Next question. question. Pila na may oras bro? Napay 3 minutes and 43 seconds. Sige.
Next question ta bro. Sa imong taas nga presentation bro, naa ba kay nahatag nako bro nga bisag isa na lang ka ebidensya ba ka ha or sita sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist mauning kang Kristong gitukod nga simbahan, naa ba kay nahatag nako ganina bro? Wala. Nako'y nahatag ganiha. Akong gimension ang identity. Kay ang Seventh-day Adventist, ang doktrina niya, nagasunod sa sugo o nagatuo kay Kristo. Munang makita nato ang record sa Revelation 12:17. Una, ang Seventh-day Adventist, remnant church sa Christian church mga igsoon. Kaya gipasecute na siya ang main church sa kapwa niya Kristiyano. Kaliadto. Okay bro, matod nimo identity. Usas mga panudlo ang gibasihan. Panudlo man sa Seventh-day Adventist bro, identity man gid ninyo nga si Ellen Goldwhite propeta. Panudlo ba nis mga apostol bro og ni Kristo nga si Ellen Goldwhite propeta? Okay. Walay gimension nga word for word. Ang imong pangutana kung gi-credit ba si Mrs. White nga propeta sa mga apostoles? Mr. Moderator, ako lang klarohon. Asa man yung objection ni dili. Clarification, Mr. Moderator, sa iyong pangutana. Akong pangutana bro, inani bro. Usas imong gibasihan identity, panudlo, doktrina. Oh, di ba? Kay nangutana ko nimo is naabaw jud kay na mention ganina ingkag naa. Usas imong gi-mention nimo ang identity, doktrina jud. Usas inyong mga doktrina, panudlo nga ilhon si Ellen Goldwhite nga propeta. Panudlo ba ni Kristo sa mga apostol bro nga si Ellen Goldwhite propeta para mapasok na to ni nga identity sa church? Okay. Kana sang issue mga igsoon. Gitugutan na sa mga apostoles pero walay pangalan nga Ellen Goldwhite. So kung natong balikan ang Acts 2:17 mga igsoon nga in the last days sons and daughters. Next question. Okay. Next question. Asa man pud mabasa ni bro nga gitugutan sa mga apostol ang si Ellen Goldwhite? Acts 2:17. Atong mabasa dira nga son and daughters makita og mga palanawon. Pero ang kining claim ni Mrs. White usa sa ka-messenger sa iya adoption na sa Seventh-day Adventist kung ginatawag nato nga prophet. Walay word for word nga angko ni Mrs. White nga sa usa ka propeta. So, kung naay mo tawag, walay problema kay nagnaman siya. So kaning imo mana ka next question na? Next question. Bro. Okay. Kaning imong giingon nga si Kristo punuan. Ya, ang kining punuan bro kay gihinganlan man ni Ignacio ang simbahan nga gitukod ni Kristo og Katoliko. Muuyon pug ka bro nga ang punuan Katoliko bro. Okay. Ang gi-address ni Saint Ignatius niya ng panahon na i-address niya sa Christian Church ang word nga Catholic. Muuyon ko ana niya ng panahon ni Saint Ignatius. Pero dili na sa Roman Catholic kay ang SDA Christian mga igsoon matawag usab nga Catholic. Dili lang ang Roman Catholic denomination mga igsoon, kundi ang Seventh-day Adventist denomination pwede siya matawag. Tanang Kristiyanos pwede tawagong Catholic sa panahon ni Saint Ignatius. Pero sa pagtukod mga igsoon, Christian Church ang religion. O ang Time. Next question. Sayang. Pila na may oras ako da bro? 22 seconds na lang na Belen. So pwede pa na. Seconds naman. Wave na? Pwede. Wave na lang na kay di na langanin man. Wave na niya kay di na kaya. Di na kaya na 22 seconds. Sige. Sige. Kuha naman, wave naman. So atong ihatag karon ni Eugene Gapo alang sa iyahang negative stand. 15 minutes sa pagsupak niya nga ang Seventh-day Adventist tinukod daw ni Kristo. Sige bro. Sige, atong ihatag ni Eugene sa iyahang stand. Ready na ka? Ready na bro. Ang Sige, atong storya ka dagan ng oras. ang atong gubaan ni mga kaigsuonan sa mga nag-follow na to ron, nagtan-aw sa YouTube channel, sa atong Facebook, sa live ni Brad Jando, sa nga platform mo. Ang atong papel ani is pagguba sa iyahang presentation.
kung kamong mga Seventh-day Adventist na minaw, kay ingon mas ninyo Gomez din ni comment, paminaw mo sa Seventh-day Adventist nga nagwali ka mga Katoliko. Naminaw jud ko ganina, kakanta-kanta lang ko ba, kay aron di kay laay. Naminaw ko, wala jud siya na-mention, Jeswat, tagali na ko niya mga pamahayag ko. Kay baw ko nga, di ta pwede ka pangutana kung wala sa iyang pamahayag sa first stand. Now, ang yahang presentation walay nahatag siya nga statement sa Biblia nga gitukod silang Kristo. Well, in fact, iya pang gituboy ang simbahang Katoliko. Kay si Ignacio din nagngalan sa Katoliko. Gihatagan niya kahulugan kay Catholic pero lamang mingon siya nga adi man to Roman Catholic Church. Basi nalimot siya nga for the first 1,000 years ang Roman Catholic Church, maura na sila. O nga na, maura na. Now, arita, usa may papel dyan ako, ang pagguba. Usahan man ni pagguba? Ako ba ang isang gubon nga, di gyud si Kristo nagtukod ana kay naa joy laing founder. O kani, lain man yung mga Seventh Adventist kung kitay mo pamatuod kay ang ilang guba di sila kahatag founder. Sila tuyok-tuyok nga, dili jud lagi mo gitukod ni Kristo kay tanawa naamoy mga ribulto, ang mga apostol sa una wala. Ang unang digid mo, ana ra na ilahataman or nanguros mo ang sa una wala. Kita naa jud tay ihatag ba kay kung the fact pangutan-on ta ni Brad tanaw maghulat jud ko ani ni Brad nya kung di si Kristo'y nagtukod sa Sabadista kinsang tawhana. Isa mangutana na kay tikion na tong daan. So, harita, kani si Ignatius, obispo na sa Antioquia. So, kinsa man na, ikatulong obispo sa Antioquia na. Okay, kinsa may nag-appoint ana nga mamahimong obispo, kaya ang unang obispo dito si San Pedro man. Si San Pedro, ang nag-appoint ana niya. Natay mga ebidensya na dire. Nila na ko basahon. Kay basig maingon nga bias nga libro. Diretas ilang libro lang ta mamasa ana totod. Kanang ilang simbahan. Now, kaning tungod kay namang kunoy identity. So maning identity, kutlo din sa doktrina. Ang doktrina, kung mao ni basihan nato, perting daghanang gitukod ni Kristo og doktrina lay ato ang basihan nga mao ni magkapatinuod kay lokal, general, to apay todo el mundo, to apay three angels, to apay reform, Life Advent Union, 70 Sanctified Jerusalem. Puros man to gadala og ngalan nga kanang namahuway Sabado niya, kung imong tan-awon ang ilang mga doktrina naapod sa Biblia. So dili ta ka ingon ba nga, so dili pwede. Kay sa Biblia usara man jud gitukod ang atong Ginoong Hesukristo simbahan. Sa maingon nga I will build my churches. Church naman jud isara. Karon, pangutahan na ni atong amigo. Ako lang ning kuan sakto to yang giingon ganina nga nisikta sila sa Hudyo, sa katong Judaism, sakto man to. Nisiak gid sila, mao tong nakapahimo nila nga giilagid ang Christianity sa giilagid nas mga Judaism nga sikta ra ginas ilaha. Although diha ta nag-ugat sa Judaism kay kanang mga Hudyo kay ang atong founder Hudyo man. Founder sa Katoliko Hudyo man, dili man Pinoy. So diha ta nagsugod sa kuan. That is why kanang naay kasaysayan nga ningon nga Roman Catholic Church is a branch of Christianity, branch lang na siya. Gikan sa mga Judaism. O diha sila nag-ugat. Now, kinsa may founder og dili dahil si Kristo? Ang founder, di lang kumubasag kasaysayan, di lang kumubasa ani mga libro nga World Almanac and Book of Fact kay kanin dire sa World Almanac and Book of Fact loy biya kay sila dire kay wa gid in taon sila na record dire sa major Christian denomination, wala gid in taon. Piting luoya baya. So kinsa may founder ani nga simbahan? Ari ko sa ilahang gitawag na to og Answering Adventism. Kaniha ila jud nga website. Who were the founders and pioneers of Seventh-day Adventist Church? Kinsa may founders ani? The three principal, tulo ka principal founders were James White, Joseph Bates, Ellen White. Kini pa lang isa ka buok website nila. Guba ang presentation. Uy, di man day si Kristo. Tulo. James White, Joseph Bates, Ellen White. May tulo. Napaw. Other influential pioneers include John Nevins, Andros John Yankton, O.R.L. Crozier, Hiram Edson, John Norton, Langborough, Stephen N. Haskell, and Uriah Smith. Wag yo'y Hesukristo. Ako lang nang gibasa ba para maka-aware mo ba? Kay maura ba ni mga founders ninyo? Wala yo'y Hesukristo na sa gold dire. Na kinsama ni sila? They were stout anti-Trinitarians. Many of whom come from the Christian connection, a heretical Unitarian
restorationist, Aryan, and semi-Aryan group. Dili day mo gikan sa atong Ginoong Hesukristo ni. See? Pansam na matukod in taon tulo, daghang yung founder. Hamay Hesukristo na, wala. Basag Biblia. Okay, lang kung mabasa ng ubang kasaysayan, diri ko silahang libro. Kaya ron dili bias. Yunay mo sa inyong kaugalingong libro, ana, kalakiha. Next, unsa pa? Kaniyo, tanawa ha? Kaning ilahang libro nga Adventist o kanang website Japon nila, adventist.weebly.com, about us. Ellen Goldwhite, tanawa ha? Sino si Ellen Goldwhite at bakit siya mahalaga sa Seventh-day Adventist Church? Nganong mahalaga siya? Importante gyud kayo. Si Ellen Goldwhite namatay ni adtong 1915 pero natawag 1872. Kisa man isa sa mga co-founder, kapwa nagtatag. Co-founder Brad, kay daghan din kauban kisa man co-founder ng Seventh-day Adventist Church, dili Seventh-day Adventist Doctrine. Kasama ang kanyang asawang si James White at kapwa nagtatag ng simbahan si Joseph Bates. Tanawa ra? So dili giday kano sa natatag? Itong basahon Inilarawan ni Ellen ang pagtawag ng Diyos sa edad na 17 upang maging kanyang makahulang mensahero sa dating na naniniwala sa Millerite kung saan binuo ang Seventh-day Adventist Church. Kano sa itinatag noong 1963. Agoy! Dili si Helen, dili si Kristo ang founder. Unya imong kutloon tong ang ugat ang punuan si Kristo. Hoy. Og sa lain pa tong kilid-kilid kani mga tawo mangangkon bitaw nga di ilaha baga kay nagkuan ba nipis. Agoy! Tanawa ragot. Sita sa Biblia kanang buhat 11:26 kung imo nang gamiton Brad. Imong pamatod nga kamo na hantod karon musugot kag sa madili gikan sa kana bang unsay tawag kanang sa first century wala naa sila'y kapilya siguro didto kay ako man tong gi-search Antioch naarabay mga larawan sa sulod sa ilang kapilya. Unya in the first century nga gilitok ni San Pablo, gisulat ni San Lucas, buhat 11:26, mga unang Kristiyano, mga Katoliko in taon to, sakto tong himong giingon kanina, nga gitagaan og kahulugan ni Ignacio. Wala gyud, dili ka pasarang yang argumento. Muna ako pa nimo Brad, no, kay dili man ni ato debate nga pamayuhay taan ni og murason, mahita mo debate, mahita mo argumento. To win souls ta diri, dili ta ingon nga patas anay tag-ihing mayo ta mo kon. To win souls man ta. So nanginaot lang ta nga unta makabig na ka sa pagtuong Katoliko na imong gipamatud-an karon sa debating gihinganlan day ni San Ignacio. Straight to the point. Wala na ko itong magukod itong ikapilang obispo si Ignacio kay noon sa bagay, wala naman bugato mamahayag. Na, saon ta man na, iyang giingon dire 23 million. Dire sa ilahang website, 22 million lang sila. Sa ato pa, nanobrag 1 million Direta, branch sa main church. Branch ra day mo. Dili giday mo ang main. Branch na ba? Kanang brag, anang na siya. Tapos kilid-kilid pa na. Now, kaning ilang libro o ilang website, kung atong tanaos ubos na ay pinaka-importante aritas ubos Maari mo bang sabihin sa akin ng madali ang kasaysayan ng Seventh-day Adventist? Ang kasaysayan ba? Ang Seventh-day Adventist ay ayon sa doktrina. Siya ro di niya kasabot ni si Brad nga tinagawog na ni. Ayon sa doktrina, ay mga tagapagmana ng kilusang Millerite noong 1840s. Ginoo ko. Agoy! 1840s, patay ng mga apostol, tuwan na sa langit, hastas Kristo. Wana, kisa mga apostol, isaksi ninyo Bagaman ang pangalang Seventh-day Adventist ay pinili noong 1860. Sa to pa 1860 rin mo nagpili-pili ani nga lana. Agoy! Wala! Ang denominasyon ay hindi opisyal na inayos hanggang Mayo 21, 1863.
kasama kung saan kasama sa mga kilusan na sa ato pa kasama di mga kilusang Millerite. Usa may kilusang Millerite, murar mo ginpiya na nay kilusan. Agoy! Hukbong kilusan. Agoy! Itong araw, pulang araw. Agal, muuta po gayo eh. Muuta po istanan oy. Karon, ari ko kay gimension niya Katoliko ganina. Ayaw kay na-mention ni mo to Brad, no? Giyara, libro gyapon ni sa 70 Adventist ay, no? Ang ilahang Alpha and Omega Volume 8. Arita sa Factual Index. Atong pasabton si Brad kining factual legit na siya. O sa may meaning sa Catholic atong tanawon ha. Catholic kuno sila. Diya. Catholic Church, Universal Church. Sakto to yung gingon ganyan, Universal Church, whose doctrinal base was formed by absorption of Greek philosophy and neighboring religions into views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into strictly hierarchical system with the Pope and its summit. Unsaon magkapasa rin yung anang terminong Katoliko nga hantod karon dodong wala mo'y Santo Papa. Agoy! Tala ng meaning sa inyo hang Katoliko diri sa factual index na ay Santo Papa. Agoy! Kamay yung Santo Papa, wala mo. Bungkag, pasta ng bungkag, buragikan yun. Duha na to kabok website nila. Karon, diri gitas ilahang Seventh-day Adventist believe. No? Kumintag Seventh Adventist believe, sa Katoliko pa ni mo ni Catechism the Catholic Church, Catechism of the Fundamental Catechism Dogma, ano ba? Mga Catechism the Council of Trent, mga official teaching ni nila. Atong tanawon. Kisay nagtukod sa Seventh Adventist. Sa page 261. Yeah. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite. Kinsa man si Ellen Goldwhite? One of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Agoy, Ginoo. Agoy! Usas mga founder. Unya, naapagidiri sa maong libro, page 263. Kingon siya nga, Kristiyano kuno sila na siyang timay. Nga ang Seventh-day Adventist Christian. Nauna to Kristiyano ba? The Seventh-day Adventist, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Binisay unta. Ang ikapitong adlaw sa pagbalik sa simbahan, Seventh-day Adventist Church, kaya kanang Adventist nagpahuwat man pagbalik. One usa of the sa mga largest pinakadako and fastest og pinakapaspas growing nitubo protestante buti pasabot ming siak missionary organization, missionaryong organisasyon, kapunungan protestante itong gitukod ni Kristo. Agoy! Pagsyoroy Istoryahi. dili oy. Saon taman eh. So digid mo matawag og real Christian. Kaya nga naman, kung dili lang ko muhisgot aning uban pang mga dictionary nako dire, kay bawo ko nga di gid mo tuo si Brad ani no. So ang ilang libro na nag-ingon nga ang Catholic naay obispo. Naay Santo Papa. Saon man ni ron. Wala, di ka pasada ang imuhang katarungan brother, hagba good. Giklaro da karon ari tas Biblia. Sa Biblia kanang buhat 11:20 tayo ang gigamit ay tuod to. Man mabasa nga gi-recognize Ellen Goldwhite sa mga apostol. Niya Brad? 50 seconds. Niya Brad? 50 seconds. Okay. Niya sa 2:17 wagi mabasa diha. So, muna kong giingon 50 seconds naman. Brad, no? Dili ni ako ingon nga pamayohay ta mo explain kun dili ato ay skuan ba kana bang to win soul inaoton ta makamata na mo kamo mga sabadista dire makamata na ta mo kaya nagtukod ninyo mga Amerikano di Diyos Kristo nya si Kristo Hudyo dili Amerikano dili Amerikano si Kristo mao na pakyas ang yang pagpamatuod og ato sibo gyud perting guba pas gikanyon. Agoy! Wala naman tayo igong oras. Diri na ko taman. God bless. Mayong hapon sa tanan. Okay, time ra gyud. Okay na. Wait lang. Ana. Time's up. Wait lang. Okay, so nahuman na gyud ang atong kuan.
Ato ang negative stand. So atong ihatag karon sa iyaha sa iyahang pangutana for 10 minutes. Ready na ba negative? Affirmative. Ready, ready. Sige, atong ihatag niya sa iyahang pangutana. Sige, go ahead bro. 10 minutes. First question. Okay. Sa akong presentation ganiha, unsay pagsabot nimo sa denomination, branch o main church? Oh, ang denomination kay kuana bro. Kada bang moingon tag denomination usa na siya ka grupo nga pundok denomination. Nagipasakupan og depende unsa na siya nga denomination, Kristiyano ba na, Muslim ba na or unsang kuana na grupo ha. Sige bro. Next Okay. question. So dili katutol nga ang denomination sumala sa Wikipedia nga ang definition sa denomination is a branch. Pwede. Dili katutol ana. Okay ra gyapon ko bro. Branch mas maayo na bro. Ay mong gipalapdan pero dili na kamo ha. Kaya ang Seventh-day Adventist Okay. dili na ang Seventh Adventist is not a branch of that first Christianity. So pagka-branch in taon ninyo, oy nga Amerikano founder ninyo. Saday mo. Sige, laing pangutana bro. Okay. Dimension ako ganiha nga naay duha ka branch ang Christian Church mo, ang Jewish Christian ug Gentiles Christian. Nabay record sa Biblia nga Roman Catholic naa o wala? Nabay record sa Biblia. As far as the Bible is concerned, kung verbatim imong gipangita, wala. But implicit, wala. Explicit, naa. Implicit, naa. Pero explicit, wala. Kay kanang, mo lagi nagingon, for the first 1,000 years, Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Dili Seventh-day Adventist. Ug ikaw na nagpamatud ana ganina kay si Ignacio gangalan ana. Si Ignacio Obispos Katoliko eh. Sige bro, lain pangutana. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sige. Yes, sa Wala ko'y objection. presentation ganiha. Wala ko'y presentation ganiha nga ang Catholic ang Catholic maulang ang Roman Catholic Church. Dili na akong presentation ganiha. Ang Catholic mao na ang Christian Church. Walay Roman Catholic akong gibenson ganiha. Mr. Moderator. Sige bro, sige, Okay. sige. Sige. Ngani ako. Nato sa negative stand. Dili ka pwede mangutana sa negative may tungod si Muntima. Kaya wala man niya gipresenta yung Muntima. Ato ka mangutana siyang presentation karon nga ang inyong simbahan gitukod sa 1863. Kaya naa sa atong ruling sa first part sa debate, dili pwede mangutana sa wala gipahayag. Okay? Unang-una, ang affirmative ang nag-violate. Ilang kumutingog kay wala may objection sa negative side. Bro Eugene, mo object pug ka ay no, sabi. Natay ruling, mo object ka. Di siya Sige pwede lang, bro. mangutana sa imo ha. Mr. Moderator, nag-isgot na sa branch ganiha God. So, i-clarify lang ako about branches. So, Ang imo yes, ang imo pangutana mo ganina is about sa imong presentation. So, atong giro sa kasabutan, okay. atong kasabutan kay Russia style man atong style nato, yung inyo mo ning request nga Russia style. Di ka pwede mangutana ni Eugene o wala niya gipresenta. Eugene po, sige. objection po ka o pangutan-on ka sa wala mo gipresenta. Ikaduha, di ka pwede mangutana ni Eugene about Roman Catholic kay inyohan tema SDA man. Dili team ang Roman Catholic. So, nasa to ang rules nato, rule number 2, tanang pangutana og tubag naa lamang sa tema nga gikasabutan. Ang tema nga gikasabutan is di tinukod ni Kristo, dili apil sa tema ang Roman Catholic. Sa dili pwede pangutana ang Roman Catholic, dili man ni comparative debate. Karon, akong ihatag balik sa affirmative sa iyang pagpangutana adto na sa gipresenta ni Eugene sa iyang negative stand. Unya na pangutana og lain sa rebuttal. Sa first part man ta, nabagay 8 minutes so 15 seconds sa imuhang pagpangutana sa iya. Sige. Go. okay. Subo na akong pangutana ha. Sa imong presentation, unsa may pagsabot nimo sa denomination? Branch ba o main church? Kay dili man pwede akong presentation. Kaya nag-present ka ganiya about branches, nag-mention mo kag branches. Saman, ang akong pasabot anang denomination? Amo na to bro. Akong explain kanina. Okay, mo lang gyapon. Oh. Karon,
dili ba katutol nga ang Roman Catholic Church branch sa Christianity? Dili ko totol ana bro. Kay kami ang tinuod nga brand sa Christianity bro. Okay. Sige, next Kung question. pasabot, sa Vine, daghang branches. Wala may punuan nga gamay og branches, daghan yun na siya. So sa branches, imong giangkon na kamo Mm. ang una. Mm. So dili katutol nga ang Roman Catholic is a branch. But pasabot, ang Roman Catholic dili Vine Bahin siya o bro. dili main church. Bahin siya bro. Main siya, branches gihapon siya, pero mao jud na ang pinaka-original. Kung mayingon kag branch kana bang sa mga negosyo ramang gud nimo na nakita ng branch bro, kada magtukod kag kapihan ba na kay branch dito. Pero ang pinaka-main mo is nakadiha dapit. O pita nakasa kanang Cotabato na imuha ng main diha. Ang imuhang mga branch nga imong gipalakaw sa tibok Pilipinas, puto imuha. Pero lahi-lahi siya na mahala dito. Sama ra sa daanan simbahan bro, pero dili lagi na kamo. Kay kamo sugod ra mo bagwang pitando ay. Sige bro. Lain pangutana. Okay. Sumala nimo ang Roman Catholic Vine nga ang Roman Catholic branch pod. Mm. Asa man sa Biblia nga ang Roman Catholic Ay, objection, o Mr. ang Roman Moderator. Catholic branch. Yes, o sa objection. Wala, nalayo naman siya. Okay, Ano bago sa na Roman ako, Catholic ang Mr. iyahang Ah, gikuan. sige, usbon ako ha. Ang atong rule number 2, ang pangutana og tubag naa lamang sa tema nga kasabutan. Affirmative, usbon ako ang tema about SDA dili about Roman Catholic. Di ka pwede mangutana sa negative about Roman. Di ka pwede mangutana sa negative about Roman Catholic kay iyahang gisupak ang SDA dili man ang Roman Catholic. Dili po ni comparative debate. Usa imong pangutana siya sa iyang gipamahayag ganina sa iyang negative stand. Ada ka mangutana. Okay, bago na ko bro ang question. Sige, go. Unsa may religion sa Roman Catholic Church? Christian o Roman Catholic? Mutana lang ko about religion. Sa religion sa Roman Catholic? Dili lagi ko motubag ana bro, kay dili man na mo'y topic na to. Okay, sunod pangutana. Mm. Walay problema ang obispo mga ison kay naamay obispo ang SDA Christian. So ang pangutana, asa man sa Biblia ang word na San Papa kay mo man gi-present kaniya? Asa makita ang Asa mabasa sa Biblia ang word nga Santo Papa? Santo Papa, dili gyapon ko motubag ana bro, kay wala man na sa tong tema bro. Ako lang tong gikuan bro, ako lang tong gigamit. Eh, gi-present man nimo. Lagi, nag-present ko ana bro, bot pasabot nga kuan ba bro, kanang dili mo pasado Sabi objection ta. Objection ta ha. So, ang iyang pangutana about Santo Papa kay nalitok ni Eugene ganina ang meaning sa Catholic sa SDA nga libro na ay Santo Papa. Oh. Unya, so imo lang tubagon bro Eugene nga nagisgot kuno ka og Santo Papa sa Biblia o mo nagisgot ko tubag og kag 10 seconds. mo 10 seconds ra ko bro, kay ngano man in the first place. Sige, 10 seconds. Ang akong gihisgutan gani libro nila nga ang meaning din sa Catholic na Santo Papa. So dili mo pasado kay wa man mo Santo Papa. So kanang Sige, pero wala na ko nagipalaluman ang about Santo Papa ha, kay that's another issue. Sige, next question. Asa man sa Biblia nga ang kung walay Santo Papa dili pasado? Dili pasado. Asa sa Biblia mabasa na kung walay Santo Papa? Akin sakyan na lang nato ni bro, kay wala man siya laing pangutana na bro. Wala siya. So adya sa kwan bro, implicitly wala pero explicit wala pero impliedly naa. Kadang nasa San Juan atong basahon ning nasa San Juan bro, ngayon si Kristo nga atimanang ako mga karnero. Mao na bro. San Juan kapitulo 21 versikulo 20. Dili dai bro, 15 padulong sa kuan siya bro, kinini ang 19. Ingon si Kristo, atimanang ako mga karniro. So siya ay nag-atiman niya. San Mateo 16:19, gitagaag Yahweh sa gingarian. Mao na nga naami mga saksisor hantod karon.
Sige bro, laing pangutana. Wa naman siya laing pangutana. Kailan nabilis akong oras? 4 minutes o 11 seconds. Okay. Kaya nag-angkon man mo nga founder si Kristo, Mm. misunod ba mo kay Kristo sama siyang pagsunod? Nisunod bro, in terms of kanang, although wala na ni estima ha, pero ako lang ning kuan kay wala lang ipangutana ni. Nisunod mi bro sa kalagdaan sa simbahan nga gitukod ni Kristo kanang San Mateo 16, 19, 18 kay ang simbahan haligig sukaranas kamatuoran man o ng Timoteo 3:15 pamatud-an sa inyong libro. So sunod gyapon mi ana bro, kay mo na di mi mo sunod, magbuot mi kamong dalan nami excommunication. May excommunicate ang tao. Sige bro. Okay. Nakabalo ba si Pedro nga siya Santo Papa? Ay kabalo kay bro kay si Kristo'y naghimo niyang Santo Papa. San Mateo 16:19 mo unay pagka Santo Papa niya og mismo si San Pedro giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon padulong sa Pedro. Puti pasabot bato. Nya siya pa jud ang gihimong patukuranan sa simbahan San Mateo 16:18 og kana simbahan nga imong gipamatud-an dili na kamo. Ang Katoliko na. Sige bro, laing pangutana. Okay. Mr. Moderator, for clarification lang. Asa man ang iyang sulat nga siya usa ka Santo Papa? Okay. Isa ha, kanina may objection dire. Clarification lang, Mr. Moderator. Usbo na ako. Dili pwede mangutana sa wala gipresenta sa negative. Nya negative side ayaw dawat og pangutana kani uyon mong duwa sa ato ang sabot Wala bro, wala nga na rulings ang pangutana og tubag. Unya na bro kinamon ti second part. Ang second part sa debate nga pwede na ihunat og pangutana tanan pero wala pa gyapon kawas sa sistema. Sa karon namo sa first part di siya pwede mangutana og wala sa imuhang gipahayag. First part man tanan mo ti second part. Kay Russia style man kayo yung gusto. Oh. Usa mutubag ka bro Eugene kung iyang pangutanas naa sa imuhang presentation karon kay first part pa ni. Unya nakamutubag sa wala nimo gipresenta sa second part. Balik ko na ko ha. Ang pangutana sa affirmative dapat naa sa presentation sa negative. Kung mo natong gikasabutan na to. Sige, next question. Counter objection, Mr. Moderator. Ang presentation ni Jinga po kanina, nag-mention magud siya o Santo Papa. Sige bro, ako lang tubagon bro para nag-mention para siya o naman laing kuan. Ako for tubagon. clarification kay kini atwa mensahe man ni dili man ni kinahanglan nato itago. Ako tubagon na bro. Kay para napod say laing kuan. Nasa unang Pedro 5:1. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong iglesia ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Si San Pablo nagingon nga pangulo siya. Unya aton timan-an nga si San Pedro pinakaunang listahan sa mga apostol, Prince of the Apostle. Sige, laing pangutana. Wala man tay bais anang bahin sa pagkapangulo ni San Pedro mga kaigalaan. Lagi. So ang akong pangutana dinhi ang pagka Santo Papa. Kay ang function ng good sa Santo Papa din pangutana na bro, ano na imuhang ribata. So ang akong pangutana. Okay, next question ta. Dili nato na pangutana sa katong inyong libro kung gigamit bro para ma-challenge pud ta. Okay. Dirita mga igsoon sa giingon nimo nga foundation kaganiha. So kay ingon man ka nga ang Seventh-day Adventist dili tinukod ni Kristo. Ang kunon ba nimo nga ang Seventh-day Adventist Kristiyanos o dili? Dili na ko ang kunon bro kay ang Seventh-day Adventist base sa inyong libro protestante mo. Si Kristo dili protestante. Unya unsa may original Christian church diri sa wa pa bro pumuna akong time. Unsa may original Christian church Roman Catholic diri sa akong dictionary. Na mortista mo and then digil mo Kristiyano. Sige bro. Okay. Next question. Ang imong gi-present kaniha nga libro naay word nga Protestant. Actually amo lang nang gi-adapt kay kami dili mi unsa may pangutana na bro? Wala mi
Protestant yun sa Roman Catholic Church. Mm. Mo yun baka sumala sa Wikipedia nga ang Protestantism is a form of Christianity? Mo yun baka ni o dili? Mo yun ko ana bro, a form of Christianity kay natural sila ang kono sila Christianity sila. So giila sila sa Wikipedia nga Christianity, but take note, the real Christian is not Protestant. Dili siya Protestant nor Seventh Adventist. Ang i-search nimo sa Wikipedia, Amerikano ay nagtukod ninyo, o i-search nimo sa Wikipedia, Kristo ang founder sa Katoliko. Sige bro. Okay. Akong pangutana, unsa may kinalahi sa founder o sa co-founder? Ang founder magtutukod. Ang co-founder kaubang magtutukod. Mo na'y kalainan. Pero pareho silang magtutukod. Kauban lang siya. Buti pasabot dili si Eileen Goldwhite lang nag-inusara. Okay, time. Time na. So, nahuman na nga itong first part sa debate. Bro Jando. Yes. Na ako'y comment pasahon diri ha. Ingon si Peter Pindon, pastilan pagkabayas na lang yun ni Jando Alabado. Kaayo din niyang Sige lang, way problema na bro. tudloan si Way problema. sama ni. Nayang comment diri bro, sa last niyang comment bro. Kadali lang ha. Taas og tubag si Jin May Gapo problema. pero wala jud ni time sa kabayas na lang sa moderator. Sama imong response ni bro. Ang lami unta og nag-timer siya diha. Mag-abri kog kamera ha. Diara. Sige lang bro, Jando. Okay lang. Actually, akong giandam diri nga cellphone duha ni kabuok. Dani kabuok ha. Ang usahan ni mo ni inyohang oras sa debate. Ang isa oras sa inyohang tubag. 30 seconds 30 seconds. Mao na nga kana si Pindon nasakitan na si Pindon. Usa pa Pindon, before nagsugod ang debate, gibasa na ko ang rulings. Unsay ibasa sa rulings? Unang rulings, sa first part sa debate, dili pwede mangutan sa wala gipamahayag. Dili Jando, okay pwede. na lang. Ay sa kay ano man ta? Kuan ko kay kuan mo si Pindon. Sa first part sa debate, gikasabutan o yun ang both sides. First part sa debate, dili pwede mangutan sa wala gipamahayag. Daghang pangutan na ang affirmative ngadto sa negative sa wala gipamahayag. Sama kahibalo ba si Pedro nga Santo Papa siya dili man na mo'y tema. Rule number 2, tanang pangutana og tubag naa lamang sa timang gikasabutan. O sa timang gikasabutan SDA tinukod ni Kristo. Ang pangutana sa affirmative, kahibalo ba si Pedro nga siya Santo Papa? Layo naman kay na. Masukod di ka Pindon ako'y patuman ng balaod. Ingon ko ni bias ko. Okay. Relata sa rebuttal, Ma'am Bawi. Okay na. Munang sigo balik-balik pa hinumdom ninyong both sides ninyo nga ang affirmative dili pwede mangutana sa wala gipresenta sa negative. Ang negative po dili pwede mo daw og pangutana nga wala niya gipresenta. Karon kay rebuttal portion naman ta. Sa rebuttal portion usbon nako ang ruling pwede mangutana sa wala gipresenta. Pero dili mo kawas sa tema. Ganina pag start to ganina sa debate ang ingon ko ganina sa rule number 2 kay ang tanang pangutana isibo naman sa tema. Ang tema iglesia walay labot adlay papahulay walay labot ang balaod. Pero gahisgot atong affirmative abot sa balaod wala na lang konting og kay wala man ni object ang negative. Objection Mr. Jando. Man. Dili man mo pwede halakangan ang balaod manggod identity na siya sa true church. Identity na siya nga mahimo kang mahimo nimong founder si Kristo. Di man na pwede, wala man ko nag-present isa-isa, wala man ako specify tanan kung unsa nang balaura tanan. Ako lang nag-generalize lang ko nga appeal ang balaod identity ba as a true Christians. Pagtuo. Sige, granting. Wala man ta nagkuan na. Granting kay mo na imong style mo nga imong ipasibo. Granting. Pero usbon na ko ha, ang sabot ha nata sa kuan sa rule number 7. Sa second part pwede na mangutana maskin wala gipresenta. Pero ang pangutana og tubag di gihapon pwede mo kawas tema.
wala mo gatimag Santo Papa, inyo ang tema is de tinukod ni Kristo. Unay malink diha, dool-dool ra di pwede layo. Laktaw ra Oh. man to bro kay na Oh. i-present man pud niya. Oh. Gitubag naman niya to imong giingon nimo. Oh, karon, tama na. oh. Karon po. Karon sa kuan ta rebuttal portion. Ikaw pindon og di ka kagwanta ning rulings nga akong gipresenta nga ilang giuyonan, pahawa na lang diha. Okay? Ilan man ning gipangutan, anong tanong ko nina, ha? Uyon ba mo sa rules? Saan niya mo reklamo ng viewers noon? Ano reklamo kay wala gani reklamo ng mga kuan diri kining uyon silang duha. Oh, sige, okay lang bro. Okay, sige, padayon ta. Sige balayan ta. Ang unang mo presenta sa iyang rebuttal portion ng affirmative side nga si Jacob Jacob nalimong spelito Jacob Mateo, bro. Tolerano bro. Jacob Solerano sa iyahang topic nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Okay, rebuttal portion, go ahead. Okay. Padayon ta. Wala jud kasabot mga igsoon si Brother Eugene. Ingon niya ganiha naminaw daw siya sa ako ang presentation. So ang John 15:5 mga igsoon, I am the vine and you are the branches. Wala jud nag-mention dira mga igsoon no nga Roman Catholic Church is the vine. I am the vine and you are the branches. Mo bitaw ang Roman Catholic Church kung atong tanawon bisag asa ka nga dictionary mga igsoon. I-research ninyo sa internet. Branch ba ang Roman Catholic Church? Yes, it is a branch, largest branch of Christianity. Wala lang nasabtan ni Brother Jando mga igsoon ang akong presentation ganiha nganong nahimong tinukod ang Seventh-day Adventist ni Kristo tungod sa vine mga igsoon. Sa vine mga igsoon naa dinha ang pagkamatinumanon, ang atong pagtuo nga kinahanglan atuan ng ikinabuhi, makita sa doktrina, ato ng mabitaw akong gigamit yan ha, ang moralo. Kay kung moralo ganit nimo nga imitation, dili original, nagpasabot ka ng imong denomination o branch, mga kahigalaan, tiki na, dili na tinuod. Anong gigamit man ako ang John 15:5? Ngadto pa siya sa 1863. Ang Seventh-day Adventist mga kaigsuonan is a denomination o branch nigawas 1863. So kini siya nga time and period kay atong tan-awon ang Revelation 12 di-persecute ang main church, mahisot gani kag main church katunang mga tawo nga nagmatinumanon kauban sa kining nakinabuhi nga nagmatinumanon sa ilang pagtuo. Kining ginatawag nato nga mga martir, kining sa mga apostolis kung atong balikan ang kinabuhi sa mga apostol nga gipang persecute sila. Walay background mga igsoon nga ang Christian Church nang persecute o kapwa Kristiyano. Wala jay background. Kay kana mga igsoon katumana na sa 2 Thessalonians chapter 2. O ang Seventh-day Adventist fulfillment pud na sa Revelation 12:17, the remnant church. O mailan mo ang katawan sa Dios pinaagi sa identity, nagmatinumanon og nagatuo sa Dios. Tanawan ninyo mga igsoon ang among doktrina. Wala may gi-imitate nga napulo kasugo kung naa may mga denominasyon karon nga nagatuman og nagatuo kay Kristo. Wala tay problema na mga igsoon. Kay personal man ang kaluwasan nato kay Kristo. Ang Dios may magbuot, ang iyang saad ang nagmatinumanon ug nagatuo kaniya, may maluwas. Walay saad ang Dios sa Biblia nga mag-Roman Catholic Church ka, luwas na ka mga igsoon. Walay ing ana nga tudlo ang gospel mga kaigsuonan. Mo gani gigamit na po ang John 15:5 kay ang kining branch, kining vine mga igsoon musanga ni siya. Moabot ang panahon nga nagasanga. Kay na may kaaway. Once nga ang sanga gani mudaghan sa atong panahon karon daghan na. Sa panahon ni San Pablo o panahon ni Pedro,
ang branch mga kaigsuunan mo ning akong gi-general kaganiha, ini ginatawag nato nga Jewish Christian o Gentiles Christian. Walay ang Roman Catholic mga igsoon, dito na sila nasakop sa Gentiles Christian. Mubitaw kung atong tanawon, atong balikan ang history, ang nauna jud nga na-convert sa pagka-Kristiyano sa mga Gentiles, kini ginatawag nato nga mga Greeks. No? Ang sa ingon ni San Pablo mga igsoon, I am not ashamed. Makita nato na sa Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God that brings salvation to one who believes. First to Jew, then to the Gentiles. Ang Gentiles nga referred diri mga igsoon, mga Greeks ni, dili ni Romans mga kaigsunan. Sunod ang Roman Catholic Church, converted ra na sila. So mo bitaw nga ako sa ipangutana ganiha nga ang Roman Catholic ba branch ba ni o vine? Both iyang tubag mga igsoon, vine pod ang Roman Catholic Church, unya branch pod ang Roman Catholic Church. Iya nang gikalimtan mga igsoon ang John 15:5, I am the vine. Kinsa man ang mga igsoon si Ginoong Hesus. So wala nagsubay si Brother Eugene Gapo mga igsoon sa akong presentation ganiha nga ang SDA Christian na pamatud-an nga tinukod ni Kristo tungod sa identity. Ay ang identity nga Iglesia ni Kristo nagatuman o nagatuo siyang sugo, dili pinaagi sa pangalan mga igsoon. Kanang 2 Thessalonians to mga igsoon, mga katawhan kana nga nagaalagad sa Dios, pag-abot sa panahon mitalikod, ganun mitalikod man, tungod misupak sila sa Dios mga igsoon. Kung atong tun-an mga igsoon kanang Thessalonians chapter 2, nadra ang kining natawag nato nga the man of lawlessness. Dito po dito mo sa kining ginatawag nato nga Santo Papa. Si Peter mga igsoon, walay background nga siya usa ka Santo Papa. Dili kay gi-mention dito nga usa sa kapangulo. Iya paganing gi-greet ang uban ni pangulo. Buto sa daghan silang pangulo o sa Christian Church. Ang Santo Papa mga igsoon, usa lang na siya. Muna siya ang kinalahi. Ang function, kung atong tanawon ang function sa Santo Papa mga kaigsuonan, layo ra kayo na sa atong dimension ni Bro Eugene Gapo nga pangulo. Ang Seventh-day Adventist adunay mga elders, adunay mga pangulo sa iglesia, obispo ang tawag ana mga igsoon. Dili pwede sa Christian Church nga walay elders. Adyo elders. So natingala ko ganiha mga igsoon nga wala siya nakasabot sa akong presentation ganiha ngano ang SDA Christian na himong tinukod ni Kristo tungod sa vine mga igsoon. Ang usa ra man ang Universal Church, kini ginatawag nato nga Christian Church. Wala na may uban. Ang address ni St. Ignatius nga Catholic para to sa Christian Church. Buta sabot mao tong main, dili ang Catholic ang main. Kaya ang gusto mo kunya ipagawas ang Catholic nga word, himo niyang relihiyon. Dili man. Ang Catholic address na ang word universal, address na para sa Christian Church. I-address ni St. Ignatius na ang Christian Church mo ang Universal Church. Wala na uban. Ang sunod na, mga branches na. Muna ng Roman Catholic Church, Orthodox, unsa pa bang imong mga branches, unsa pa ba imong mga denomination. Ang Roman Catholic Church, largest branches of Christianity lang na sa atong panahon karon. So apan unsaon man nato pagkahibalo nga tinuod o tinukod ni Kristo nga branch. Mabitaw to balik ta sa atong presentation mga igsoon. Nagasunod. Kaya nga naman, kung wala nagasunod o nagato, unsay giingon sa John 15:5, pagaputlon og ilabay sa kalayo. Sugot ba na mga igsunan? So iyang i-credit ang Jewish Christian atong panahon na.
followers of the way. Kining followers of the way mga igsoon sekta. So wala sa nabasa dito nga mga RCC to sila. Daghan kay mga claim karon ni panahon na kusog kay mga angkon mga igsoon. Pero pag abot gani sa pagtuo o pagtuman sa sugo, bagsak sila. Kung say gawasan na unfruitful branches mga kaigsuonan. Pagbantay ta sa atong pagtuo ning hinapos sa kapanahunan mga igsoon. Ato nang bantayan. John 5 verse 6 are taken away. No? And are thrown into fire, symbolizing separation from Christ and worthlessness. Anong separate man sila? Wala mituman sa sugo. Nakalimot sa ilang pagtuo. Kaya ang pagtuo, magabunga kini pinaagi sa atong pagtuman sa sugo mga igsoon. So, atong tanawon ang doktrina. So, mo naman na simple. Ang ato ang pagpangalagad mga igsoon as a Christian. Wala yun nasabdan ni Brother Eugene Japo ganihang akong presentation. Ingon na yan, nasabdan niya. So, wala niya natubag ang katong pagkasanto Papa. Wala man siya nabasa jud nga giangko ni San Pablo kasi Santo Papa. Claim lang na nila mga igsoon. So, Time. Okay. Okay, salamat. Okay, wait lang ha. Karon ka second part naman ta. Niyata karon sa kuan sa 7 minutes nga pangutana. So atong ihatag karon ni Bro Eugene alang sa iyahang pagpangutana diri kang Jacob. For 7 minutes, go ahead. Sige bro, mayong hapon sa tanan. Brother Jacob, tingog na bro para mo display ta dire bro. Okay, copy. Okay na, sige go. Imong gipamatud-an nga ang Seventh-day Adventist mao jud ning simbahan nga gitukod ni Kristo. Buot ba nimong ipasabot karon nga si Kristo'y founder sa Seventh-day Adventist? Yes or no? Bago na ko natubagon, Bro Eugene, balik ta sa atong topic. Wala sa atong topic nga main church ang akong gipamatud-an dinhi nga ang SDA Christian tinukod ni Kristo. So ang akong reference naa sa John 15:5 nganong natinukod ni Kristo ang Seventh-day Adventist tungod kay siya ang vine. Christian Church ang iyang gitukod ug ang Seventh-day Adventist usa sa branches sa Christianity. Bro. Unang natinukod ni Kristo ang Christian Church. Naa sa imong tema bro, pamatud-an nga ang SDA Christian tinukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og referensya. Kay tinukod man ni Kristo bro, pasabot ba ni bro? Si Kristo ang founder. Yes or no? Yes. Sige. Si Kristo ang founder. Kay ang atong topic is SDA Christian. Buta sa bot ang SDA na co-founders, ang Christian, si Kristo ang founder. Ingana lang kasayon Brother Eugene Gapo ang tubag sa imong pangutana. Okay, next question. Kaingon man kag si Kristo ang founder sa imong simbahan. Karon naaman sa inyong website nga ang founder si James White, Joseph Bates, Ellen Goldwhite. Kaning inyong website dire na makakni o wala? Okay. Tubag na ko. Sige bro. Ang website namo wala na naman ka. Ang itukod ni Mrs. White o ni Ellen nila ni unsa parang mga co-founders sa Seventh-day Adventist denomination mga igsoon. So, mo bitaw co-founders kay daghan. Imong nakalimtan ang Christian nga word. Wala nimo na appeal manggod, nag-focus lang ka sa denomination sa branch. Pero kung mo balik ka dito sa bang naadira ang word nga Christian. Mo bitaw ang pagtuo sa Seventh-day Adventist mga kaigsuonan. Nagatuo kay Kristo o nagatuman sa iyang mga sugo. O wala na'y kinalahi sa batasan sa founder mga igsoon. Mo na'y Revelation 12:17. Okay.
dire sa inyuhang libro Seventh-day Adventist Believe nga si Ellen Goldwhite usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church. Kinsa may nadungog nimo sa ako ang gibasa bro, si Kristo, si Ellen Goldwhite. Okay, ang tubag. Wala may bangi niya na maisuon kay Bro, Branch. objection, Ang bro. aking tumaganiha, nakalimtan nimo Objection. ang Mr. Christian na Moderator. word. Sige, sa objection. Ang akong Power. objection bro, kinsa may nadungog ni unsay nadungog niya o kinsay nadungog niya ani akong gibasa? Si Kristo ba o si Ellen Goldwhite? Sige. Rolling na punta ha. Rolling na punta. Rule number 5. Asa na rule number 5 dire. Asa bro, na rule number 5 dire bro ako sa basahon kay aton pa inumdum ni no. Ang tanang pangutana nga kategorikal tubagon usab og kategorikal unya sundan og 20 seconds sa clarification. Ang pangutana niya kategorikal. Kinsa imong nadungog nga founder sumala sa inyong libro, si Kristo o si Ellen G. White? Mayong categorical to. Pero nakay counter objection. Unsay counter objection nimo? Gitubag na ko siya nga sila Mrs. White ang gi-mention dito kay denomination man to mo bitaw akong gipaluap nga gikalimtan niya ang word nga Christian ang bahin. Wala siya nagsubay dito sa bahin. Sige, usbag balik ang tubag. Ako padagalon ng oras. Question, Mr. Gapo. Ang akong pangutana, kinsa may nadungog nimo aning inyong librong Seventh-day Adventist Believe nga nagtukod sa Seventh-day Adventist Church? Si Kristo, si Ellen Goldwhite. Okay. Tubag. Ang nadungog nako si James White, si Joseph Bates, si Mrs. White. Muna imong gi-mention ganiha, wala ka nag-mention nga Mrs. White lang. Oh. Kana siya nga sulat nagpasabot na siya sa branch sa denomination co-founders. Wala ni mo na mention ang Christian. Next question. Okay. Next question. Christian. Ang kaning Seventh-day Adventist bro, natukod base aning inyohang website, natukod siya ni adtong tuig 1863. Tama ba ning website ninyo o namali ni? Yes, as a branch mga igsoon sa John 15:5 nga naapay mga branches, ang usa ka bahin mga igsoon dili lang usa sa atong panahon karon daghan na kayong mga branches apan pag-abot sa panahon katong mga katong mga branches nga dili na mamunga nga nahimo ng wa nay bili, wa nay pulos, mo tay pagasunugon, wala man tay bangi ana. Okay, sunod. 1863. Ikan sa 1863, pila naman mo katuig karon? Pila na edad sa inyong simbahan? Okay. Kung atong kitahon ang edad sa among simbahan karon, 2026 naman ta atong tan-awon ang calculator. Sige, i-calculator. 160 years. 160 years na Mr. dahil mo. Gapo, 160 years. Okay. So, katong giingon nimo nga branch nga imong gipamatud-an nga Catholic, sakto ba to o mali to akong pagdungog? Ganina nga niingon ka nga mao ni ang Catholic gihinganlan ni Ignacio ug kamo Katoliko sad. Sakto ba to? Objection, Mr. Moderator. Mm. Ang branch nga akong gimension ganiha Roman Catholic Church. Wala akong nag-mention ang akong stand sa Catholic. Bro, Universal. by the way bro, akong kusman katong katong punuan ba nga diin na branch mo ingon man ko kag hinganlan ni Ignacio Katoliko, mao ba tong kamo? Mo ba daw to nga kamo? Katong Catholic baginganlan niya Catholic at mo ba daw to? Ang imong gipasabot, Mr. Gapo, nga Asa bro kay Asa bro ha. Ako na doon na objection. Unsa may objection anong gitawag man ko? Nga naka-time post man yung oras dire. Unsa objection di unta? Tinubagay naman gud mo. Unsa tay objection? Nakay objection bro?
Isa ni tawag og objection. Wala. Ah, sige. Kaya ako ra bang time pause ra ba? Napay 2 minutes na nabilin ha. 2 minutes. Sige, go. Okay. 2 minutes sa pangutana. Oh, pumunta na. 2 minutes na nabilin. Kay ang ikaduhang pangutana bro unsa man ni kanang dili na ni 10 minutes no? Dili na. 1 minute na nabilin. 1 minute na lang. Sige, go. Amo na nabilin sa 10 minutes, bro. Sige. Ang akong kay utlo na lang pangutana, kaning imong giingon nga Catholic Church pod mo. Ha, ganina imong Katoliko pod mi, Brad. Kaning sa inyong magazine, ministry magazine, nga the Apostolic Christian, the ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostle continued to the time of the Constantine about 321. Nya giingon diri sa inyong katapusan sa magazine, and she become the Roman Catholic. Kamo ba di bro? Objection, Mr. Moderator. Kanang imong Sa may objection. gidefine mga Mr. Moderator, ang gidefine ni Mr. Gapo Moderator nga ancient Catholic dili na Roman Catholic, lahi na nga paragraph nabasa na ko na siya nga sulat. Dili na mao. Unsay counter sa kuan? Unsay counter? Ang akong counter kay mo masag dili mao nya naaman diri sa ilahang magazine mismo. She become the Roman Catholic Church. Kamo ba ni nga ancient Catholic nga nahimong Roman Catholic Church? Objection, Mr. Moderator. Akong tubaga na lahi na nga paragraph ang imong gipasabot nga she became a Roman Catholic. Asa bro. Objection ni counter si Eugene. Pwede na ito na-send sa messenger. Dahil na sa nga paragraph. Sa na objection na counter si Eugene. Ang usay objection nimo lahi siya nga paragraph mo imong objection. Imong objection lahi siya nga paragraph. Okay? Ang usay counter nimo bro Eugene. Wala na ko'y counter. Kaya malangay ta. Pila na may sige, oras sa padayon na lang mo. Pila na may akong oras dia? 1 minute ug 13 seconds. Sa 10 minutes nga pangutana? 7 ra. 7. 7 minutes ra. 7. So kaning founder ba, kaning tulo ka buok, upat ka buok founder. Nya daghan gali diri sa kuan. Nabay imong nadungog diri Brad nga si Hesukristo? Okay. Kung imong basahon dira ang co-founder sa Seventh-day Adventist si Mrs. White, wala na dungog. Si James White o si Joseph Bates. But sa ilalom, mabasa nimo, Christ is the head of the church. Okay. Dito na sa bayin mga igsoon. Madungog nimo kung basahon nimo na tanan. Kanang wala mo nimo gibasa tanan mo nang wala nimo na dungog, pero basahon mo na tanan. Okay, bro. Na dira nga Christ is the head of the church. Akong pangutana, bro, kay gibasa man gyud nako ni tanan, bro. Wa man gyud Christ is the head of the church dire, bro. Ang kuno nimong namakak kasi yung pag-ingon nga Christ is the head of the church nya wa di ay. Akong ang kunon, ikaw ang namakak, Brother Eugene. Kaya naman, kabalo ko wala nimo na gibasa tanan kay wala sa doktrina namo nga dili head of the church si Kristo. Si Kristo jud ang head of the church. Mo bitaw siya ang vine sa akong gi-present kaniha sa John 15:5. Jesus is the vine and we are the branches. So sayo mo bagay nga. Ikaw ang namakak. Time's up. Okay, so ato na pong ihatag karon ni Eugene Gapo alang sa iyahang rebuttal stand for 10 minutes. Okay. Eugene, ikaw na po. Sige bro. Ano na siya? Wala naman jud toy laing pangutana gud ganina si Brad, no? Nahudtan in taon siya. Sige sagdagan-dagan atong Santo Papa. O siya sa kabungkag sa iyang mga libro nga akong gi-present. No, igo lang siyang namapaw gid sa kuan. Kana bang luoy baya pod din taon, no? Nga kanang ingnon ta lang nga mao lang pod din taon yang barog-barog. Anyway, iya jong gi-claim nga sila kuno ang mga brands, mga sanga. Tata lang, kaya ang punuan si Kristo. Kunya ang mga sanga, ingon si Kristo, pag dili gali mo mamunga, ibalibag jud mo. Potlon, din ibalibag. Diba? Karon unsa man ang bunga ang giingon? Di ba mo ning pagkabalaan?
Kay di gali ka magtubo ang pagkasantos ug wala kay pagkabalaan dia, wala kay mga bunga ba imo sa may mong naabot, sa imong na-convert, sa may imong nahimo nga napabalaan nimo, wala ka diya mo, wa jud kay pulos. Mo nang ingon diri putdog ibalibag. Karon pangutana, kung sanga mo, kinsa man in tao nahimo ninyong santos? Agoy! Si Ellen Goldwhite kalisod pa manggali mog point out og nalangit ba tog wa? Wala jud may santos. Santol siguro na ang naibawan ni Santos na Vilma Santos, Julian Santos, Eric Santos. Ug man pang mga Santos. Tanawa di usahan pagkasanga ninyo ana, nay putlon madog gibalibag. Mao nang ang inyong librong giingon diri sa tabo sa katapusang panahon nga mga 70 Adventist nga nakadawat og dakong kahayag, gibayaw sa langit, giyod-yod naman Ginoo sa impierno. Agoy! Kanong giyod-yod man na? Kay walay pagkabalaan, ningos Kristo putlon o giyod-yod. Na mo nang si Brad natagnaan gid sa ilahang founder nga giilang propeta, giyod-yod gyud ang impierno. Agoy! Ngano man na? Kay walay mga santos. Ingon si Kristo, pag di ka mamungag daghan, ibalibag jud ka. Na. Nya sa ilang mga libro daghan kay founder, wa jud Hesukristo. Tanawa ha, ingon siya nga, ako'y namutbot kay wa nako gibasag hurot. Tanawa ha, dai ipakita gyud ako ni sa tong mga viewers dire. Kani wajoy, tanawa gibasa man ako na tanan sa ubos. Ano wala joy, Christ is the head of the Seventh-day Adventist. Waya mo. Na term Christ, pero lahi man niyo. Be restored to the church before Christ could return on 1847 na. Palpak rin ninyong mga tagantagan. Oy, wala. Wajoy, Kristo na sa gold rin. Wala. Dahil kanila, katapusan. Divine, deeper into Adventist history, basic, essentials, equip yourself with the truth. Mga kuha naman niyo. Wala naman niyo. Mga seleksyon naman lang niyo. Kung asa dapit niyo, kuha nun. Wala. Wagi Kristo. Yung siya nga, kung imong basahon nas ubos, wajod. Samot na ning kaning 70 Adventist believe. Wagid ya mo. Wala ya mo. Walay Kristo. Narita sa katong about us. Tanaw tog nabadyo Kristo dari. O kani, atong gibasa man ni ganina. Atong tanawon di humanon to nigbasa be. Wala sinulat siya ng mahigit na 4 na libro. Wala kani libro niya ang Step to Christ kani Step to Christ man dili man church dahid. Wa gyud diya mo. Wala gyud diya mo, way nabasa. Kagrabe tao bakakon. Sus Ginoo ko isdi siktang daghang atik. Agoy! Atikon tag nay mabasa ba pero wa day. Oy, kamang mga membro sa Seventh Adventist, pagtuon mo sa kaugalingon ninyong libro in town, oroy. Wala ya mo. Kung nakabalo lang mo ang inyong libro, ang founder magtutok ko di giday si Kristo. Ingon siya, yes, ang kuno nako si Kristo ay founder sa simbahan kay siya man ang nagtukod. Nya pag-abot rin silang libro, di man lagi si Kristo ang founder. Sam ni. Nya gamit-gamit pa siya anang Catholic Church mi Brad. Nasa ilang libro nga kanang the Ministry Magazine, the Catholic Church, Ancient Catholic Universal, summary of points na niha. The Apostolic Christian, thus Ancient Catholic, open and close parenthesis, Universal Church, established by Christ and His Apostle, continued to the time of Constantine, about 321 AD. Ikaduha, the Ancient Catholic Church was persecuted by the pagan government, but never restored to state aid in a religious work. Its only means of converting people was by preaching and persuading people to accept Christ as their Savior. Number 3. Number 3 ha. Just as soon as this church joined herself to the state, she persecuted the pagans and exchanged force for the situations in her religious work, and she became the Catholic Church, a Roman Catholic Church. Huy, Ginoo ko dudong. Asa man imuhang kanani, wala di mo kapasar. Wala, doy baya. No, kamo mga Sabadista pag mata na mo. Ay na musik pasako pa ng tinukod o Amerikano. Kay usay giingon sa Salmo 127. Gawas kung ang Dios mo'y nagtukod, kawang lamang ang mga tinukod og tao. Na, as kang luya.
Straight to the point. Oh, nagyud-yud mo gimpirno kay priting kawangan ninyo. Agoy! Ha? Mo nang gipangyud-yud mo gimpirno kay pritig yung kawangan ninyo. Na base sa ilang libro, ginoto na lang sad nato ni. Oh, kani ha. Dire sa ilahang 213 nga libro, basa ko ni. 213. Awa ha. Kay aron makuan. Diha sa mga Katoliko, adunay daghan nga hilabihang matinud-anong Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag danag da kanila ang Dios nagbuhat alang kanila sa Katoliko di ay. Ya dili man ni nga Katoliko nga gimin nga kami man na. Kay dire sa inyong libro nga The Great Hope, the Roman Church was still to him the spouse of Christ. Ang asawa ni Kristo Katoliko niya kamo ga-claim mo nga tinuod mo nga simbahan Hesus kabitra mo. Agoy! Arita sa kaning gitawag na tugkuan kaning ni ang ilahang Biblia nga nailugo sa Seventh Adventist ng green ba sa last part ani naaday sila larawan unsa ning iglesia. Ang iglesia number 1 maoning pangasaunon nga gipakamatyan ni Kristo aron kini iyang mabalaan ug mahinluan. Samantong asawa ni Kristo base silang libro Katoliko. Ikaduha, universal. Universal ko nabot og universal ba mo nga dres Pilipinas lukop man mo og wa man mo na lukop dres Pilipinas. Ikatulong paglarawan sa ilang iglesia. Ang iglesia usa ka lawas nga daghan ang membro. Daghan day mog membro nga pirtir mo mong gamaya gipasubraan pa manggali ninyo 23 million. Agoy! 22 ra mo hoy. Ako kapinig 23. Ginoo ko. Nawa gyud biting luya. Luy kay mo. Kani wala ko nang gamit aning mga kada Wikipedia ta. Kung iyang gigamit ang Wikipedia ganina. Bisag pangutanon ninyo ng Wikipedia, kinsay founder sa simbahang Katoliko? Kristo ang gatukod. Kinsay founder sa Sabadista? Agoy. Tua ang founder, tulo ka mga Amerikano. Atong Wikipedia kita. Founder of the SDA. Wikipedia ta. Imo yang gigamit ganina. Di ta kung gamit ani. Wikipedia ta ha. Founder of SDA Wikipedia ta. Klaro kay sa Wikipedia. Tulo ka mo founder basahon na to ha. Founder kinsa may founder ani? Diya. Tatanawon niya mga founder aning ilang simbahan. Okay, classification, history. Shows ha. Klaro kayo. The Seventh Adventist as roots of Milan movement. Dagugat ramong Millerite movements. Kisay founder, Hiram Edson, Ellen Goldwhite, and her husband James Springer White, Joseph Bates, and G.N. Andrews. Huy, wagi dyan mo'y Kristo in town. Perting luuya. Ang si Wikipedia nga yang idol, wak mo laban niya. Wak mo laban niya. Wikipedia ta. Ari. Dera. Ang Wikipedia, klaro kayong nag-ingon Seventh Adventist Church. General, ilogo. Classification, Protestant. Uy, dili mo Kristiyano. Protestante mo. Orientation, Adventist Theology, Seventh Adventist Theology, Polity, Presbyterian Episcopal, President. Karon bag-o na ninyong president si Ayrton Collier. Religion worldwide ko na sila. Founder, tulo, 1 Joseph Bates, ikaduha James White, ikatulo Ellen Goldwhite, ikaupat Jean Andrews. Ginoo ko. Way Kristo. Kano sa nagsugod? Origin, Mayo 21, 1863, 162 years na katigulangon. Nagsugod. Adto rin taon mo Amerika nagsugod. Agoy! Kano sa nasugod ng tanduay? 1854. Maguwang pa mas tanduay, ani? Agoy! Maguwang pa din tanduay, ani, day? Time's up. Dagang salamat. Okay. Time's up na. Okay, so alin na punta ka ron sa kuan na pod sa 7 minutes nga pangutana sa affirmative stand ngadto sa negative. Go ahead. Di ka madungog, bro. Bro, Unmute, naka-mute ka, bro. I-unmute sa palihog, bro. Naka-mute imong
Wala. Okay, go. Lalo. Okay, wide. Rito, Mr. Eugene Gapo, Oh. lagi mo makaganiha nga ang Protestantism dili Kristiyano. Mm. Kung itutulan nimo ang kining ginatawag na to nga Wikipedia na nagsigot din nga Protestantism is a major branch of Christianity. Oh. Ako bro, ang bot ako ipasabot na di ko mo tutol ana bro. Sakto man na pero ang bot ako ipasabot nga di mo Kristiyano kada bang original Christian jud. Kaya og mingon tag Kristiyano lang generalize nako. Abi sa pagka ng mga Mormons mingon pud sila Kristiyano sila. Sa pagka ng mga Baptist, Kristiyano gyapon lang pag-view silang kaugalingon. Mga Lions, Methodist, Portage, kanang mga Foursquare Church, Salvation of Army, parehor na sila, ihog Kristiyano kuno. Pero bot ako ipasabot nga di mo Kristiyano is kanang mga real jud na Christian. Sige bro, lay pagutana. Okay, so pangutana wa tay problema anang branches Mr. Eugene Gapo no. Next na pangutana. Sumala sa gisulat ni Mrs. White nga imong gikot. Kinsa man ang pagayud-yuron nga mga SDA Christian, ang akong pangutana, ang pagayud-yuron ba ang mituman o ang wala mituman? Ayo pa makaka. Okay. Kay naabiyan na dira sa sulat ni Mrs. White. Okay. Ang mituman o ang wala mituman? Okay. Ang pagayod-yoron bro, ang Seventh-day Adventist, walay giingon dring wala mutuman. Basahon ako ha. Ikaw Kapernao, mga Adventista. Objection. Okay, na objection bro. Yes, sa objection? Sa objection. Siya ang gigamit ni Mr. Eugene Gapo, Mr. Moderator, imitation. Wala niya gi-appeal ang pagayud-yuron. Ang naman sa sulat din ha, nga pagayud-yuron, katong mga SDA Christian nga mitalikod o bibiya, katong wala nagtuman. Muna gipasabot ni Mrs. White. Wala niya gi-appeal o basa. Sige, padayon. Okay bro. Counter. Unsay counter? Counter nako, walay mabasa diri bro. Ayang gidugangan ni librong Ellen G. White. Magabaan kasi mong propitag makagaba pa ni. Walay mabasa. Mutan akong gibasa, sugdon ako basa. Ano? Sa mga nanghambog sa ilang mga kahayag. Sige. Oh, sa mga nanghambog sa ilang mga kahayag gihapon na pakya sa pagkinabuhi niini, si Kristo mingon, apan magaingon ako kaninyo maayo pang sidon ug tiro kay kaninyo sa adlaw sa paghukom. Oh, kamong mga Sige. Oh. Sige, muruling ko. Oh. Sige, muruling ko. Iyang gibasa nga nga pakyas. Wala dira nagpasabot nga appeal ang nagatuman. Sige. Ayaw dili pangit na sa bro kanang ingana nga style dapat ang ato adre. Wait lang, muruling ko. Dili ta makut. Muruling ko. Moderator's time sa bro. Pangit na. Sige, muruling ko. Ang iyang pangutana bro Eugene kategorikal. Kung paminaw nimo nga pala siyang pangutana, pili ka mo kuha sa 10 seconds, pero kung tanong nimo nga tarong ang pangutana nga kategorikal, tubagon pud nimo siya og 30 seconds. Pero muhatag kadaan sa categorical answer kinangayo mo siya categorical question. Saman. 10 seconds bro. Tubaga categorical? 10 seconds. 10 seconds. Sige, go ahead. 10 seconds. Oh. But 10 seconds bro. 10 seconds. Kaya nga naman, wala may giingon din hinga. Katong wala nagtuman o katong nagtuman. Basta kay giingon, lahi man to. Katong akong gibasa ganang nga first sentence, lahi man to. Naara man sa second. Next question. Next question. Okay. So, imong ibasa gani ha, Mr. Eugene Gapo, kay kana sa by chapter na sa kinatibuk-an nga chapter, ang pagayud-yuron din ha, ang wala nagatuman. So, sa atong pagka-Kristiyanos, unsa may pagasilutan sa Dios, ang nagatuman o ang wala nagatuman? Okay. Ikaw Roman Catholic man jud ka. Okay. Ang nagatuman sa balaod sa simbahan nagitokod ni Kristo dito silutan, apan ang wala magtuman silutan to. Nya ikaduha, kung di ka magpasakop sa simbahan nagitokod ni Kristo, silutan jud ka kay ang ingon ni Kristo magmutuog magpabunyag maluwa sa panandili silutan. San Marcos 16:16. Na amang ka sa simbahan gitokod og Amerikano, silutan jud ka. Apil ka si Euro na. Next question. Ingon ka na nga Agoy! Sa ano ha? Oh. Akong pangutana.
kinsa may nangatik, ang mituman sa napulo kasugo nga original o ang imitasyon nga napulo kasugo? Okay, kinsay nangatik? Kinsay nangatik? Ha? Ang nagtuman sa original nga napulo kasugo o ang nagtuman sa imitasyon nga napulo kasugo? Okay. Ang nagtuman sa imitasyon nga pulo kasugo, kinsa man ni kamo. Nga naman, ni-imitate mo ang sugo nga di man na inyong ha. Sa mga Hudyo man nagihatag sa katong naulipon sa kamot sa mga Ehiptohanon. Nasa Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 padulong 2. Naulipon de kas kamot sa Ehiptohanon, mag-apil-apil ka na. Unya kanang balaura Salmo 127 mo sugo agyatag ra diyan to sa Israelita wala niya buhata sa mga nasod. Kasi kag soon-soon nag-imitate ka na si kag kopya-kopya nya nasayo pag ginayong pagsabat wa na mao. Kamo. Agoy! Next question. Okay, sunod na pangutana. Unsa may Sabat ni Kristo? Ikapitong ang weekly Sabat niya. An lagi. Unsa may Sabat ni Kristo? Ang ikapitong adlaw o unang adlaw sa semana? Okay, kung mayingon tag Sabat sa mga Hudyo, si Kristo kay under mas balaod sa mga Hudyo, natural. Mo follow siya daan mas balaod sa mga Hudyo, kay di siya mo follow, tig-ik man siya didto. Pero kung mayingon tag in terms of spirituality, Domingistas Kristo kay nabanhaw man siya Domingo, di man Sabado. Ano mo basa mo sa librong Katoliko bad? Brad, naadi sa iyong libro brado, faithfully attained. Natural kay customary man na sa ilang balaod. Ikaw sige, lay pangutan. Next question. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo under the law? Under the law? Asa na nga sitas? Bro, under the law. Yun nga under siya sa bro, mga, walay ebidensya, walay mabasa bro. Pero implicitly ha, naatay masabot. Kaya nga naman, kung kay ka naman kung Sabat, gi-appeal na sa mga Hudyo ilang nasod is kanang civil law. Muna nga, bisag dili ka taga dito, pag abot nimo dito, appeal juga sila Sabat na dito sa at the time sa ilahang panahon. Unya kay customary man na nila dito muna si Kristo mo suon po na sa ilang panggobyerno. Pero in terms of spirituality, mo nang gasupak-supak si Kristo ana. Supakiro gis Kristo sa balaod sa mga Hudyo. Nakasupak gid siya mo datong Next question. Wala pangutana. Okay. Next question. Baboy na po ni sunod. So, nagpasabot nga ang moralo o ang napulo kasugo dili ni sugo usab sa mga Kristiyanos para nimo. Ang moralo sugo nas Kristiyanos apil. Mo bitong naaman tay 10 commandments ang Katoliko pero moral. Dili tong gitawag nato og mga sabbatical og ceremonial Wala na ceremonial base sa inyong lagda. Giabolis na ng Kristo, gilansang na ni Kristo sa cross. Wala na pulos ng mga ceremonial. Sige. Okay, next question. Wala tay problema sa Sabat. Bro Eugene, kay naayir ni Sabat sa ceremonial law o naay Sabat sa moral law. Ang akong pangutana, wala ka nag-against nga ang Christian, nga the same lang ang moral law sa Christian o sa mga Hudiyo. O wala ka ni against. Ingon ka nga pareho lang. So, karon napa ba kay pamatuod nga pareho ang moral law sa Roman Catholic Church o sa Christian Church? Bro, kanang o Christian sa Church original nga napulo ka sugo. Napa kay pamatuod? Bro, kay in the first place kami man original nga Kristiyano, kamo imitation ra man jud mo. O sige ingon ni Kristo among founder, tumana ang imong mamagpapa tahuron. Tahura ang Ginoo, gugma ang Ginoo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, naman na sa mong sugo. Ha? Naman na sa mong sugo, wala man na giwala. Ang sa magiwala kanang mga sabbatical, kanang mga ordinansa sa Sabado nga di jud kamo trabaho diha kay mura gina. Kanang mga seremonyal, wala na. Pukpok na gibungkag na gilansang na wala na. Ang simbahang Katoliko, di na uso na mo na mag-ihaw, migmananap dito, ihalad. Wala kay ang among sacrificial victim si Kristo. Next question. Next question. Baboy na po. Okay. Ingon man ka nga kamo ang original. What pasabot niya kining sa Acts 24 verse 14. Okay, time. Kadalam bro, ipahuman na to yung pangutana bro, gala to sa kuan. Kana kay bro, time na. Okay di na ako ipahuman kay time na. Hindi, sa pag mo okay ka kay time na lagi. Okay, so
Karon, dili ta karon sa final conclusion. Tag 5 minutes na lang mundo ha. Sa final conclusion, wala na ni objection diri ha. No objection na ni. Atong una ng negative side si Eugene Gapo. Bro Eugene, ikaw na. Okay, so ang final conclusion na to ani, zero balance gyud ang Seventh-day Adventist. Imbes mag-focus siya siyang tema, ambak na siya sa Sabado. Pero kuan gyapon, ang iyahang presentation sa primero, believe jugo ani niya kay wala pa siya mutandog sa Sabado, last part na niya gitandog. Kay naa may ubang mga Sabadista nga magwali, mamatud-an nga Seventh Adventist gitukod ni Kristo. Nganong gitukod bi kay namahuway mig Sabado? Mo ni una, mo nang seventh day mi. Nganong Adventist kay kuan mi nag-apaabot ni Kristo. Nganong church? Pero si Brad, naugahin na yung Sabado ganina. Usa mas Kristo, Sabado, Domingo. Ana man siya. Gani og tas-tas bala ning oras, dagan man nig baboy ni. Kristo ni kaon ba tog karumal-dumal wa? Mo man na kay nagon sa iyahang gipamatud-an ganinang identity ko no. Minta ka identity is ingon siya doktrina. Now, ang doktrina ba mao pa ni maka-prohiba nga matuod ng simbahan na gitukod ni Kristo? Dili oy. Kay kun maunay atong prohibahan ay na daghang tinuod ani kay ang lokal, ang general, sus parehong ingog kami, namemorya ang Biblia, kami gisunod among Biblia. Nya ngano man ning naunsa man ning wa man na tinuod nila simbahan. Agoy! No? Mo na diha nga di mo basihan ang pagdoktrina. Wa pa ta magdebate diri Church and the Doctrine. Church and the founders man. So kita kag iba din siya nga founders gyud ni Kristo. Tanaw siya, ay katobang nagtuman sa sugong imitation, nagtuman sa original. Ang original nga nagtuman na ng 10 Commandments with sabbatical, mao to mga Hudiyo nga naulipon sa kamot sa mga Eptohanon. Mao to gitagaan jud anang original sugo. Kanang Sabado, basahan ng Deuteronomio 5:15. Gisugo kamo sa inyong Dios pagtamod sa adlawng igpapahulay. Mga Hudyo, kamuhing imitate raman mo. Ni kon ba disuhid mo ba? Og kumbaga sa kon pa ni Xerox. Ni Xerox. Agoy! So digyan mo ang original ana. Karon kinsa may atong gisunod anang moral si Kristo kay daydato nangutan na Lord. Unsaon nako makabuot ang kinabuhing dayon? Tumana sugo. Ingos Ginoo, ingon ni usa man sugo akong tumanon Lord. Ayaw pangawat, tahoro magpapa, di ka magpatay, higumaon ng Ginoo moral. Wa gid mingos Kristo hoy. Pagsabat ha. Kay mao ni pinaka-importante ag dispensa sa ilahang magwawali ana. Wala na to gilitok ni Kristo Brad kay kabalo naman siya nga nagsabat tong batan-una. Barokoy sa guys tanan. Agoy! Unang wala gid Brad. Ako pa nimo no kay final conclusion naman nino. Ablihi ang imong kasing-kasing ug gunahuna. Pasakop na lang sa simbahang Katoliko nga matod sa inyong The Ministry Magazine, she become the Roman Catholic Church. Unsa man ni ang Apostolic Christian Church nga nahimong universal church in the 1st century. Hayo pasakop anang imuhang sikta Brad nga Amerikano founder. Sa tinuod lang Brad, si Kristo ang natawo, si Kristo ang namatay sa cross, si Kristo ang nabanhaw, si Kristo ang mubalik. Aron paghukom na to, dili si Ellen Goldwhite, di na mga Amerikano. Wa man magsugo si Kristo ang Amerikano. Agoy! Wala. No. Inigsoon, hinigala nga advice, pasakop na lang ana simbahan nga iya ni Kristo. Ayaw sige dukot anang gitukod og Amerikano. Kay sa tinuod lang, ingon kag sanga mi Brad. Connection mi, wa may nasantos niyo daw. Putlon mo ibalibag ingos Kristo. Ayoy, mayud-yud. Mayud-yud si Pero. Nya de naaman Brad, giputolin mo hula oy. Lahi man tong paragraph akong gibasa o lahi man tong sentence. Duha lahi man pud na siya. Mo nang anong giyud-yud mo kay matod pa diri sa inyong libro, daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban ang mga sulo sa mga bakak gikan sa mga kamot. Gidagkutan gikan sa impirnohanong sulo. Kisa man ang sulo ni Satanas. Agoy! Lagi wala lagi mo atong di mo kasakas langit imbes na kadawat mo kahayag ganun wa mo pasak kay inyong kahayag na dawat gikan sa sulo ni Satanas mo na resulta nga wa mo pasak Agoy! mo nang ako pa nimo
be a part of the Roman Catholic Church. Kaya matod sa inyong libro, ang giasawa ni Kristo ang Roman Catholic Church. Dili kamo. Buti pa sabot kabit ragin mo buot. Ano man mo natulpo aning kalakiha. Reklamo. Reklamong tulpo. Nangabit si Kuano. Agoy! Okay bro, wala kay oras. Dagang kay salamat og mayong hapon ka na Okay. tanan. Ayun na. So atong ihatag karon ni Kuan ni Bano Jacob. Bano Jacob, ikaw na po 5 minutes. 5 minutes. Lahiban mo conclusion si Bro Gapo. Sige lang. Pilo na nato ni ang kining ingon niya nga napulo kasugo. Atong tanawon ang muralo mga igsoon nga original mga igsoon. Nadira ang moral sabat. Wala niya na hinumduman mga igsoon ang moral sabat. Pag mahisgot kag moral sabat, nagpasabot na siya nga weekly rest. So walay weekly rest mga igsoon nga first day of the week. Kinsa may nagpasiugdaan na mga igsoon. A brief a catechism for adults, page 139 sa ingon niya. The church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday because our Lord rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost came down upon the apostles on Pentecost. Gigamit nila mga igsoon ang kining annual Sabbath sa seremonyalo to change the weekly rest mga igsoon nga naa sa moral law. Kining annual Sabbath mga igsoon kanang Pentecost gitawag na sa mga Hudiyo og Shabbat. No? Yearly na mahitabo. Shabot. Anang kining Lord's Day mga igsoon mo ni ang Sabbath, ang weekly Sabbath. Sa napulo ka sugo mga igsoon, ang original nga napulo ka sugo na naman sa Exodus 20. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ikaupat na kasugo mga igsoon na ang 1 to 4 mo ng love your God. O ang unong kasugo mo ng love your neighbors. So naana sa Mateo 22:23-40, wala na niya nabantayan ganiha mga igsoon nga gipresent ako ni nga ang napulo kasugo nabahin sa duha ka dagkong sugo sa gugma. Katong iyang dimension nga tawo nga nagsunod, gipasabot dito sa context mga igsoon nga wala siya nakasunod ining sugoa. Kung bitaw gusto sa Dios nga ipakita ang gugma naa sa moralo. Obedience. Walay weekly rest nga first day of the week. Luwas lang sa imitasyon nga gihimo sa Roman Catholic mga igsoon. Sila ang nag-change ani mga igsunan. So saan na to pag claim? Saan na to pag tanaw nga piki ang moralo? Oy, kung atong tanawon ang ilang moralo, sa gani ang weekly rest nila, first day of the week, ang sa original, 7th day of the week, mga kaigsunan. Muna si Bro Eugene Gapo, bro, kung ako si Muha, pangita kag branch sa Christian Church, nga nagatudlo o kining tinudanay. Para man ang 70 Adventist Christian, wala man mimigawas sa pagka-Kristiyano. Naman may nagpabilin, mas gipalingon pagani namo tungod sa identity, sa pagtuman sa sugo o sa pagtuo diha ang Kristo, Bro Eugene Gapo. Kaya nga naman, si Enoch, si Adan, wala man tayo relihiyon, wala man tayo anay relihiyon, pero wala kining ginatawag nato nga denomination. Wala man to nagsunod ang ilang kaluwasan sa denomination. So, Bro Eugene Gapo, ako murag nasubo ko sa imong kahimtang karon. Kay imong gidenied kaganiha nga ang inyong moralo ama unya ang original mo'y mali. Imo na himong gipalusot ang mga Hudiyo. Nga ikaw naman mismo ganiha nag-justify nga ang moralo sa Hudiyo o sa Roman Catholic usa. Unya kung imong tan-awon ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Church, Sunday may nakabutang, first day of the week dili man 7th day. Puta sabot imitation, mo tay tunay nga imitation mga kaisunan. So unsa pa ang iyang giingon ganiha katong ginatawag nato nga she became Roman Catholic. Ang gi-mention ato mga isuon paragraph man gudto. Naato sa usa ka libro, ang gatong sulod man gud sa usa ka libro motong ancient Catholic. Ang kining sunod ato nga paragraph motong pagan Rome nahimo sang she became Roman Catholic Church.
naka-convert man ang Roman Catholic Church sa pagka-Kristiyano, di man nato na ikalimod. Ubitaw sa 2 Thessalonica chapter 2 nga adunay the man of lawlessness. So siya na ang mupulfill sa kining pinatawag nato nga propesiya. Kinsa may nag supak sa moralo sa balaod sa Dios. Walay uban. Ang Roman Catholic Church, sila lang ang papasi. Sila ang nag-change sa moralo, mga kaigsuonan. Muna sakit kamation sa Christian Church, mga igsuon, ang korupsyon nga gihimo sa Roman Catholic Church. Okay, time. Time na, Okay. time na. Okay, sa nahuman na ang debate. So, wala na yung mutandog sa tema, ha? Wala na yung mutandog. Atong ihatag sa both sides alang sa ilahang katapusang minsayog pasalamat. Wa na yung mutandog sa tema. Okay, pasalamat naman tani. Sige bro. Walay below the belt. Okay. Pasalamat ra. Sige, atong unahon si Brother Eugene, kisya man ng negative. Brother Eugene, ikaw una. Daghan kayong salamat Brother Jacob Mateo, no? Nga Di ka madungog, bro. Ay, sa kada lang. Namute ka? Okay. So, bro, daghang kayong salamat nimo bro si Brother Jacob Mateo sa iyahang sugot aning ato ang debate. Kay ihaon tang kuan ani, ihaon tang puntarya si Father Darwin. Nya na ko nga si Father Darwin bro, kita na lang una kay di kay to tig-reply si Padre og sa chat-chat lang. Og di jud ka manugo og kana bitaw mga duol siyang dugahan, di jud ka mapansin kayo ana bro. Kay tungod sa kabisisan. So ngunang kita lang sa salamat ko ni Brad nga ni atubang gid sa no kini lagi Seventh Adventist nga isog-isog pod mi atubang. Kani uban di man may mag-adili daghan gi mga rason ba nga trust talker kayo. So kani dako na ko saludo nimo bro nga ni atubang ka nya nindot atong dagan sa debate walay personalay professional ang dating. So hinaot unta bro nga og napatay debate sunod. Inani ra gyapong dagan bro nga limpyo ba wala tay kuan jud. Sige bro og maayong hapon. Sabat bro, sabat. Pwede sabat. Sabat, pwede gyapon. Pero ay lang tong Shabbat ha. O Sabat. Pwede gyapon. Sa may imong istan ng Sabat, bro. Ako na po'y affirmative, bro. Kay ikaw may affirmative karon, ako na po'y affirmative. Inani, bro. Pamatud-an ako ang kanang Revelation 1, Jess, nga giingon dihang Lord's Day. Mauna ang Sunday. Pwede. Sige. Okay, mas may ka nagkasabot ha. Kay murag dili ra pud Okay. Okay. So daghang salamat og magkita ray kuan na ha kung kano sa ata mag-schedule ana. Sige. Okay, so ato na pong ihatag karon ni Brother Jacob sa iyahang kuan. Uling minsight pasalamat. Salamat sa atong mga viewers sa Roman Catholic Church, sa SDA Christian. Dili ta kapuyon sa pagpangita sa kamaturan mga igsoon. Dali ra jud nato ilatison ang tinod og dili. Akong pasalamatan ang mga naghimo ning programa ila Brother Chando sa atong moderator. So gani kuan ninyo bro, inyong page, pangalan. Kay Eugene Gapo. Ako bro, Jando Alabado TV. Punto por punto na channel. Punto por punto pod. Punto por punto ni Brother Jando Alabado. So, dili ta mga igsunan kapuyon sa pagpangita sa mga balita. Kung musungkol si Father Darwin Ditgano, ang akong schedule manggod medyo busy pa sa Unsa bay topic niyo padre bro? plano. Bro, kung si Padre Darwin mo hagiton bro, ang gusto ni Padre Darwin face to face tagbilaran, kaya nimo? Mao lagi sa ako ang sign manggod layo sa nya kinahanglan og gaynan og dakong panahon. Apan Plitihan man ka na. Plitihan man ka bro. Bro, plitihan man ka na bro. Libre ka tulugan dito Bro, tanan. plitihan man ka na back and forth with accommodation pag yun. Taga-asa day ka? South Cotabato ko. Pwede ko South Cotabato. Kung akong ipaabot sa akong mga kaubanan ng mga 70 Adventist nga na apodra kay lisod mo magbiyahe wala kay ila. Sige. Langyo lang ta. Plitihan ka ni Padre. Plitihan ka ni Padre, ikaw lang pero katuig mong kauban nimo siya ni magplitihan ko galingon.
Ako Kung nakikuyugon. Bro, kaya raman lang litinoon. Ang kwan lang ang time, ang panahon na to. Nya di mo na to control ang atong schedule ko. Mo lagi Amo po. ko tay mga Unsa daw tay topic Oh, yung duha ni Padre bro? Layo jud sa. Roman Siya to giingon nimo bro Eugene nga nanghagit daw ni Padre? Amo na. Siya to? Mo na. O ug mohagi ka ni Padre Darwin bro mo communicate nag-respond kung siya sa akong post. Kaya tagban ako siya. kung mohagit ka ni Padre Darwin mo pahibalo ka nako kay aron atong lihokon. Unya base sa kuan sa rulings na mo diri o magigdebate ni Padre Darwin tagbilaran na face to face unya pitihan ka back and forth di kung magdala ka kauban ang imong kauban magpliti siyang kaugalingon di na namo pliti ang apil yang kauban kay natagam ya tong kuan tong albularyo ba sa kuan North Cotabato Ano day bro? gadalag ka uban silang duha hasta ilahang hotel kami pa gabayad ako agi pangayo 10,000 ka pin 10,000 ka pin gipangayo ting dako ag pangayo Sige lang bro, wala nya back and forth pa na back and forth pa na Basta man ay Loy, lang Di ba naman to'y kuan si bro Kaloy da bro? Kanang lodging house? nay kapuy-an nay lodging house nga pwede kapuy-an sa mga bisita. Oo. So i-accommodate na siya dito. Pitihan na siya back and forth. Mudala kag kauban, kay ron na kay kauban, siya na piti siyang kaugalingon. Kay di na namo to saguton tungod na tabo atong North Salamat Cotabato. ako sa atong buhay Sige, sige, go ahead. Kaniyong tanan kay nadayon po ang debate namo ni Bro Eugene. Actually, Sunday pa ni namo nga giplano. Yan na-extend o Monday Busy kay ko to bro, nako sa parokya. ay mga importante. Na mga importante nga. Wala gina ang time. Una, ako mura kog advantage ko sa online jud kay sa lang mo plaster, pwede kayo. Nya basta mayo lang signal, ato lang yung i-plaster ang signal, mura yung pinaka-importante sa online debate. Kay kini mga referensya nato, pwede naman nato ni ma-take note, pwede nato sa ma-research. Pero nakiplano bro sa personal debate kung mo kwan si Bro Darwin mag-schedule ni. Unsay topic niyo bro? Roman Catholic Inquisition. Sa to Roman Catholic Inquisition daw. About sa Inquisition bro. Listing. Inquisition about sa Inquisition. Nakikita tagmangod bro sa iya about dira. So Usa may imong tema about sa Inquisition? Pamatudan Kaya ako presenta. Pamatudan nga ang Matudan nimo nga namatay ang Roman Catholic Church sa kapwa niya Kristiyano. so amo na bro. Sa Pamatudan niya nga ang Roman Catholic Church nagpatay sa kapwa Kristiyano. kapwa Kristiyano. Ang Roman Catholic Church ang nagpatay sa kapwa Kristiyano. So pamatudan mo mga Christian tong mga heretic ang gipamatay. Muna imong role. Alagi, so imo matudan lagi nga mga Christian tong mga heretic ang gipamatay. Sa mga dito sa heretics, sa inyo lang to ang heretics. Lagi. So ang kuan lagi na to ni kay ako mo ko nang i-presenta man gud siya ha. So ang imuhan toyo pamatud-an nimo nga mga Christian tong heretics nga gipamatay. Onya Roman Catholic ang nagpatay mo na imong plano. Mo na plano pero dili kuan ang tema nimo bro kay sa mo amang gud katong gipamatay. Para ninyo Kristiyano dito. Lagi. So ang imo kung tema mo pamatud-an nimo. Lagi ang imuhang drive sa imong tema ingon ani pamatud-an nimo nga mga Kristiyano ang mga gipamatay sa Inquisition. Akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church namatay sa kapwa niya Kristiyano. Mura na ako ang tema. Namatay bro, nagpatay siguro bro. Sa kapwa. Kay man kag namatay bro. Pwede. Kay kag namatay kanang buti pa dito siya namatay sa kuan, pero kining nagpatay
Lahi man ning term Okay, nga nagpatay. namatay o Huwag yun nagpatay. ipatay. Sa kapwa Kristiyano, okay. Sige. Sige ana bro. Sige, muna ko presenta ni Padre Darwin. Ipapresent ang Padre Nagpatay Darwin. Kung sa sa kapwa ikuan bro, Kristiyano. panalitan bro, buyong Padre Darwin bro nga pasahian ka back and forth bro, libre accommodation, mana kag Bohol bro. Basta Oo. akong panahon, bakante siya, wala na problema bro. Mhm. Oo. Nagpatay sa mga kapwa niya Kristiyano. Okay. Kay Sige. kanang niya tema, muna siya ang fulfillment sa 2 Thessalonica chapter 2. Lami magdebate ta na bro sa live bro. Okay ka bro unyang gabi eh. Pwede. Pamatod Pwede pamatod daw, bro. ani mo nga Pwede daw, ingon siya, pwede daw. pamatod ani mo nga okay sa man nang gipasabot anang kuanda bro sa Thessalonica 2:3-4 kisa may gipasabotan na para sa inyo ha. Mga tumulo na sila bro. Kani adto. Lagi kay Ako, katong isa ka pastor sa SDA ning atras man kay daghan nga siya grason nga iyang pumatod ang uno kay Santo Papa daw na. Sa tupapa dyan sa ako bro. Sa mga, Sige. sa mga- Kana na lang inyong sa- debatihan bro kay og katong inquisition Man og auto inyong no iskutan. business. Kang padre man to bro og inyong duha di lisod Ang pag padre man ibalik. to. Oh, ilisod pag ibalik So mo unyang inyong duha. unyang gabi pamatud-an nimo, unyang gabi mag-live man unyang gabi alas 8. So saan ako pag-contact niya bro Eugene? Messenger. The same lagi ako nga Zoom link siguro. The same lang nga Zoom link ang ato ang ano niyang gabi Kanira gyud nga Zoom link atong gamiton. Oo. Kanang namilay niya alas 8 kay kato si Ninyo Gomez di mo sure mo jud kung dito mutung ha. Di man to. Oh, Unsa na yung nami topic debate ng Ninyo ato taon Gomez? niya. Matud-an niya nga kuan, matud-an niya nga aral ang gikaon ug giinom sa mga apostol diha sa balaang panihapon. Aral. Kining So- kining kuan mo good bro. Kining Pope is God. Umana na mo nag-debate ni Brother Melchor Manalili. Nag-debate na mo ana. Papa. Bro, na-interested kay nimo diri makipagdebate bro si Brother Carlo Badina siya. Kami na pud sunod ana Jacob. Unsa may Okay topic? Unsay topic ko no? Bro Carlo. Basta ang sako unyang gabi pamatud-an nimo nga ang Santo Papa ang gipasabot sa taong yawan-on diha sa unang Tesalonica kapitulo 2:3-4. Mo Mahilig mo kog debate nga sang ka SDA niya ang topic about prophecy kay mingon mo ng mga SDA good nga kahadlukan daw sila basta ang topic about prophecy. Direct lang ta bro. Direct topic lang ta na ang second Sige, Thessalonians. ang Santo Papa may gipasabot Santo Papa. sa May Santo okay. Ang Santo Papa may gipasabot sa unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3-4 mo na itima niyang gabi Okay ko. kanang imo na lang kinatibukan kay whole chapter man lisod pud mag wala kay mo base mo tag history. Naman tay history ko yung ginagawa. Unsang orasan na bro, gabi Unyang gabi alas 8. So, Sigurado mo kung dito mo tungas ninyo Gomez. Bro, kanang nakatubang naman ni Brother Argesino bro. Algesino? Katong LCE ba? Lake Catholic Apologist. Da taga Davao. Algesino. Mo pa na plano na mo kay wala ko ka uban sa LCE Manggod. Actually wala man ko ipili gud basta Adventist Christian although local or general. Naman ako ang presensya gyapon ana. Pero ako membership general conference problema na basta mutuman asa ka na membership bro kay Cam? Kristo. General conference ko. Unsa may mong katong Ako dana na membership general nasa South conference Sudan. dili unsa makaliman ka diha? Lagi. Apologetic. Liman apologetic. Sige. So, sige bro, Unyang mao to. gabi, Then ako na ipaabot pod. na mo to ni Padre tong imong hagit niya bro. Ug unsay kuan ni Padre, hulat-hulaton lang pud na to. Sige, may problema to. Sige. Pero
set sa akong panahon bro ha, kung layo-layo mo ng Cebu ba? Ang Bohol. Bilaran Cebu na, no? Bohol. Bohol. Mm. Bilaran Bohol. Naday sa Bohol si Padre Darwin. Oh. Sige bro, final bro, onyang gabi alas 8. Walang bro, 9:30. Ha? Ako ko'y 9:30 ko mga na. Alas 7? 9:30 daw. Alas 9. Okay ra. alas 9 Oh, media. okay ra na. Oh, okay ra 9:30. Sige, sige. Sige bro, God bless. Sige. Sige bro, God bless bro. Okay, so God ako bless, lang bro. i-ending ako lang i-ending Zoom ha. Sige bro. Unyang gabi mo ra gyapon ni nga Zoom link atong gamiton para sa mga wan. Sige. Oh. Okay, so atong oras mga suking tigpaminaw. Alas 3:30 na sa kapunon. Ang inyong numero 1 TV channel, Lakbay Katoliko TV channel. Kasama mo worldwide. Serbisyong totoo sa programang Straight to the point. numero 1 sa komentaryo, Straight to the point. numero 1 sa serbisyo, Straight to the point. numero 1 sa lahat. Straight to the point. Live on the spot. On the spot. Straight to the point. Wa naman tayo kung oras ang todalan sa sunod ngay gayon. Dagang salamat, mayong hapon Pilipinas. God bless. Mag-ingat tayong lahat in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.